tayo nausan ba? Para makaabot ito naman. Okay ka ng magkanta sa tag happy birthday sa kang master. Okay, to be led by Brother Ronnie Mangalos. Hey, halo. May buntag sa tanan mga kigsunan.
atong kantahan atong magtutudlo og happy birthday kay iya marong birthday ika 82 sa atong magtutudlo sa iyang physical sa material nga pagtungha din sa kalibutan. Isip mo ikatumanan sa Espiritu Santong nagpakatao. So while gahulat ta sa uban, naman sa oras. So manganta ta, kitang tanan, ang kantahan si Master o happy birthday. Okay. Tanda ko naman. Matingat ba siya? Okay. Happy birthday, Master. Happy birthday, Master. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Master. Happy birthday, Master. Happy birthday, Master. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Master. Happy birthday, Master. Happy birthday, Master. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Master. Lingkod. Katong way lingkuranan di tindog. No? Kato pa tindog lang miglingkod. Mga kaigsunan o mga misyonarya o misyonaryo labi na sa mga membro, no? Adlaw ron labi na sa atong magtutudlo Disyembre 29 ron adlaw sa iyang pagpakatao unya atong gisaulog. Atong timan-an nga nanganhita dire lagyo-lagyo ang atong mga dapit kay atong giselebrar og mao pud kini ang general conference nga mao pagtambong sa atong mga kauban nga mga membro. O nahibaw ta nga nining atong pagtambong ang atong gialagaran moingon gaytag sa ngalan sa atong magtutudlo Divine Master Tomas de Inyo Sr. Kay mo na introduction. Ato pa di ta makaabot diri og walay mga introduction lugar. Unya mayon putag uban sa katimbang sa espiritual o sa material. Nga naon ginato pagsulti og sa mga malaang manulunda kang Princess Angel Liberty Eugenio.
o sa atong spiritual mother o sa katimbang mamakaling anak, no? Na ay mga introduction sa mga sulti. May putag og ang presidente sa Women's, Madam Gaga, mga board of directors og mga kauban nga mga kaigsoonang chapter president og sa mga palace guard og sa mga evangelist. May magitag maayong buntag kay mayong buntag naman ron. Buntagon maginato ang mayong pagtahod ni ana og gabi mayong gabi. Ato mang nahibaw-an nga ato yung isulod basta walay kakulian, pero bisag na ay ginagmay tungod kay karon importante di ta ang uban dili makasulod basta kuan kining bisag ni Andre di Domingo nga pagsulod mo na nga di consider labi na ron wala gyapon mawala gani ang social distancing kay mo may balaod sa IETF pero gi-adjust na gani sa lungsod sa saan kung mubalik daw ang kuan kini ni ang naay mga case lugar about sa COVID dili na paaboton og 10 cases nga nga kuan lugar sa bali natakboyan ana balik sa sitwasyon nga anang pinikito ba mao nga nini atong pagsaulog sa birthday celebration ni Master. Kining kalisod karon nato sa agianan. Dili na nato ni makuan kay hangtod pagani ni itapos. Kay nag-ingon si Master sa unang panahon nga may tod sa COVID-19 nga karon na ila pero wa man na nganli ni Master og COVID. Nagyon lang siya, moabot na ba ang panahon nga nay sakit nga bisan ang doktor maglisod. Maglisod sila og pagtambal niya na. Unya, ingon ni Master nga quarantinas daw. Kay pagsugod gani ana, pati paligid sa mga sakyanan, pati pa kininiang mga kuan sa driveanan, karang bubuan, pasiritan o kuan. Kini ang rabing alcohol ug di gikuanan og kuan. Unsa ni? Kini ang para pagpatay lugar kunuhay sa Kagaw. Ang mga checkpoint na magtulo dito mutabok ka kay mutakboy mo kuno to sa imong lawas manalag matuluan tong asa dito di og sa tao pang gisumbag malipong tong gagawa to. Niya ningon si Master nga mao nga moabot ang panahon nagipagpangandam na ni Master og pismas ang tawag pero kadto iyang picture nga nay dagway nga mao daw isampong nimo niya na ay rabing alcohol kay moabot ko na ang panahon nga lisod ang tod ang maong rabing alcohol nihupas na lang pero tungod kay niabot man ang mga istorya ni Master mo na nga di na nato na kalikayan nga no unya ebidensya ang makahikap lugar ana matakdan una nga grabe mo nang giistudyohan sa doktor nga pati pa ato kuan maghanwasing ta no ya nadugay pagpun-an og facial nga magtabo na pud sa dagway taranta ang ato ang panggobyerno unsaon pagsagang unya nadugay gikuha ang facial ay face mask na mao nga sa ato babilman nga kininiang unsay tawag ani atong panyo ni Master nga nang hulagway kay dala man tugod sa pagpanambal sa training sa spiritual round man lugar to. Mao nga dunay atong face mask para protection pero dili na lain magug imo tong ikuan
ug mogadto ka suri-suroy ka pananglitan niya naa imong sistema adto mingon nga unsa man itawhan na nga ano gikakitag lain kana na lang gyud mo na nga atong ginunot nato sa sistema sa panahon. Mo na nga ang spiritual things nato nga do na po'y mga gipangbutang nato diha sa kuan pultahan nga TEDM dili to maong TEDM nga TA kanang aba DM kay gikuha man na sa uban giawat maong gi solo raman gud ni master kay nag-ingon man gud siya nga dunay tulo ka lolo. Ang number 1 ang T lugar siya ngalan Tomas, ang isa E Ardiano, ang D Domingo, ang E Marcelo. Pero kay ang mga membro sa PBCM kay magdala-dala man dayon og Lolo Ardiano, pag-ingon pog Lolo Marcelo siya kunos Lolo Domingo. Mong niabot ang pagpakadaog ni Master sa balaod sa spiritual sa first 13 nga nag-spiritual si Master nga gipagawas ang mga diskomunyo. Mao diyan apil nga din ang kuan sa COVID ron nga may natawag karon nga ngalan. Gipahayag diyan diha ni Master nga kanang mga hitabo lugar kinahanglan gyud nga atong pangandaman. Ang uban tungod kay mandatory man sa gobyerno mao nga daghang mga rehiyon ni supak sa baksin. Si Reverend wala magpabaksin bisag na ako kapitan kay ngano gisulti nam ko ni Master nga pag maabot ng panahon na ayaw ba mo pagpabaksin. Pero doon ay ubang makaigsunan nga naghingawa ang kaugalingon nga gusto po dugar sila nga makaadto sa makatabok gibuhat nila. Pero may kung uban nga konsiderasyon nga ang ilang una nga pagtabok tungod kay kinini ang unsay tawag ani para ilang itambong pero ang uban para suroy. Pero sa tinuod lang mga kaigsunan kana mga pagpangita kanang mga paagi unsaon. Mao nga nagbuhat ta og kuan kanini ang napoy ubang nga manggay alamon nga wa nila dawata ang atong kuan certification kay do na may freedom of religion, freedom of choice. Pero kasagaran sa gigamit dito padung biyahe dito padung sa Zamboanga ilang irespetuhan dili pud tanan nga kuan kay ang IETF wala na mabilong sa konstitusyon ilan ang balaod sa LGU kada lungsod adunay ilang mga estratehiya tungod sa COVID kay nag-ingon mas Master magkalibog-libog sila niya. Muna nga ato ng sabto ng mga bahina busa ang vaccine sumala sa mga pag-report ang usa nato ka magwawali na matay sa baksina. Gihimplo to nga dili tanan pud nga magwawali. Kung dunay paghisgot nato sa baksin, unsa man kuno ibot ipasabot adto. Tungod kay usa ka to ka ehemplo nga makita nato nga ang katumanan sa gisulti ni Master nga ayaw mo pagpabaksin si Jimmy Menyosa. Ana ayan ni Jimmy Menyosa. Sige man ga ito mo kontak si Jimmy Menyosa sa chapter president sa Osamis. Aman tong chapter president sa Osamis? Ana. Nang mansing. Ha? Jimmy niya? Nag-asawang Jimmy? Iglesia ni Cristo magkasaon na, no? O na. Nawag na ko. Pati na kong guula kay wag ko magdahom kay Ari lingkod naman, no? Para makita ba?
Ari unahan. Day, ari. Dia lingkod. Niya. Dili mo ka na ko pasultion para lang makitaan ba nga. Abi na ko nga, unsa ka ato taon ba? Unya siya nagsulti na ko nga, Reverend, mga ta akong tabang. Ano man? Si Jimmy Menyosa, namatay man, Reverend. Ko, oy, unsa man? Ang hinungdan, katurag yun ang pagpabaksin. Kay pag anang adlaw ang baksin, kay mutabok siya sa pikas, kay doon ay mga pasyente, giharangan man sa checkpoint. O niya, dili man pasudlon o walay baksin. Nagpabaksin siya. Pagpabaksin niya, pagkaugma man dito, no? Pagkaugma day, anang adlaw? O, 3 weeks. Kay naman din to siya gibati. O. Ingon niyang asawa nga, iyang isubayan ko nga, anong wa man ka, kay gidala naman din sa hospital, mao naman to hinungdan. Anong wala man ka pahibalo dito ni Reverend, basin o aron unsa untay iyang ikasultian to. O dali-dali man ka. Pila ra sugilanon kay kuan man lagi, mao ra to siya. Mga resulta man to, na kita gani, nakasabot pa mo nga nganong na ay Weber. Kaya na ipaabuton nimo nga mahitabo. Kaya sa unang panahon, ang baksin, mahitungod nas mga bata, titdas, polio, walay kurat anak. Pero sa unang panahon sa diyang gipaapla, giedukar ang mga ginikanan sa ilang mga bata, nagibagulbul ang mga ginikanan kay maayo ang ilang bata na paghumag injection, ba man gihilantan. Pero sa itubag sa nagbaksin, bakuna. Gitubag na nga kana siya ang istorya tungod kay reaction to sa tambal ay kabila ka madir. Ana din to sila. Tuod man, wala. Wala pa'y baksin sukad, masukad. Nga mahadlok ka, ingon ana ang resulta. Wala. Gawas lang karon. Nga magpirma ka dayon. Pangutanon ka, wa ba kay gibati? O tanawara? Nya, pagka mamatay na gani, ingon dayon nga, ana, manggutoy sakit daan. Manghapin ba ang doktor? Na manggutoy sakit daan, unyag na sakit daan. Ano nga man itong tambali? Kita pa may pangutanon kay kuan man lugar to, diagnose ba? Natural man na. So, di imong gibati. Sakit imong anak, kay dali raman din ito makuan. Pero pag mag-anak na gani, ang uban po kay gitapol po tingali, kapuya ni, oy, narabay akong lakaw, sa wala. Kay para mabaksinan. Di ang nahitabo, basta kay naakay gibati, wala. Patay noon. Busa, sumala sa survey, dili tanan. Nahibalo kay mura man ang gitago. Ang nahitabo sa breaking news, sa world breaking news, dili na sa ato Mas daghan pa ang namatay sa na kuan sa vaccine kaysa na COVID na naka-recover. Una may mga doktor nga mga expertise nga doktor. Muna nga atong gi-explain na mga kaigsunan kay wa magkaparehas og pagpanabot ang mga membro sa PBCM. Pero tagsa-tagsa magdiskarte mo ato lang i-explain. Ato lang ipakita ang picture no sa gamay pa ko. Palog, amas Deber. Nga dili pa ko kabalo mo Biblia. Si Master sa una magsulob tuog sutana sa pagkapari.
tingala mga iko ato nga sa una di man to magsulob si master og kuan gamay pa man ko kay anak man ta ni master gud sa material. Unya, nagsulob man si master sa pagkapari. Mag pasabot to siya sa mga membro to sila si Cruz mga ipo. Nadala dito speakers pananglitan ni Mary. Itong mga pioneering ba sa una. Crescencio Palapar, taga Binitinan. Sa patong mga membro sa una. Naman karaan diri si Juanito Libuon. Unya, niabot ang panahon nga nagpakudak mi, mga 15 timi, now. Natanawa ragod akong dagway na to, wa may buot kay murag. Naman to sa kapsya na nga, Jis. Pamantingali akong edad na, 11 ba? Now, unsaon ako pagwali anak. Nangangkon po si Pedroso, tanawa ka si Pedroso. Ingon putos Bonibasar, buangon ni Bonibasar. Yes, Bonibasar nga gitagaan ko siya basahong linukot. Ya pag-ingon nga asa may basahong linukot sa gisuksok kuno niya siyang long sleeve buang basahong linukot gisuksok sa may asas Bonibasar be. Naman iyang igsuon og mosulod to sila kuan si Billy ang ato man di man ta mo kuan og igsuon di pasanatas pagtunan way labanay sa igsuon ang atoa bisag na sep tong igsuon gyapon pero makasulti ta ngano og unsa kay para masamtan na to na monas Bonibasar may pataas ko no be kay nag-Amerika naman og asa ba ang basahong linukot sige pa unsay basahong linukot ana kanang murag na puti sa long sleeve nga hasta iyang abay si Marcelo Duha man ang apelyido Marcelo Duha yang mga bata pod tagduhay ngalan iko mati ang iyang mga bata tungod kay abi kay apelyido Duha na unsa man nato giduha pod iyang ngalan sa iyang mga bata lalaki ug babae kalimot na ko na may Marcelino Junior to pero pag apelyido Duha na ang ngalan mo ay Duha unya ang apelyido gilitok lang Duha. Now, muna si Marcelo abay ni Bonifacio Basar na asa man to. Kini usa si Taysencio Palapar kay yung master nga tahura na loy og tatay kay mabitaw na kanang mga hingkod na ignog mother. Pero wa ka magmother tungod kay imo nay magmother mo. Mother dili ka lingkod. Ngayon pa dito matay. Kini si Perla Mancing na ni anak sa gawas o kay na ay nagmader-mader. Ingat po, father. Matay ni si Rodrigo Kanyaman na may nagfather. Siya ang iyang bata sila sa Ronald Kanyaman sa panang uban. Napo di ay ang bata sa lain po di ay. Anak sa gawas siguro to. Style sa panultihon kay na naman sa kahiguron di tahuron nya nasi kuan diha pa Arturo kanang abay ni Marcelo Duha paubos kana papang Madam Gaga nas Epipanyo Cascajo matandog niya na kanang abay sa taliwala ni Sincio Palapar ug ni Marcelo Duha Crispin Binya matandog yan diri paubos Sibog na nataliwadan kay na sa kang master Consincio. Atong isa si Clemente Saningati Arellano. Jesus Pasayon. Oliver Donasco abay ni Pedroso na nag-Muslim. Tos last. Ibali Mariano Bahian. Ya, ako dayon, ako ray kanang og sa kuan pa si Unon. Kanang Biblia kang master na niya iyan ni master be kang master be. Now. Ako siya nga unsay posisyon mo among tail kay nagana man ang dito speakers parang litag diri side mo anak pod. Ana ang tail lingkod ang usa pod ana isa awata akong posisyon dugayan ako nagakuan gamay ko
Isa awata. Ang Biblia ba ko na? Di akong tanaw sa ang Biblia nga. Di ako nga una sa unang gamay pa kung unsam ni master nga ipagdalam tag Biblia unsay hanaw na to ani. Ang sa man nga gisultanan niya dungo-dungo ko akong sapatos na pamsyos. Itong sa una ang pamsyos custom belt o sa panang uban na star. Tung niya nadugay sa kuana. Na din to'y mga naipula-pula ba nga, ribiti-ribiti ana ba? Ipalitan kong nanay may among tawag ni Mama Kalig. Iko nga, nag-ingon ko diri sa left side. Left side. To, naigamay po diya, Sige. Sige pa. Last. Atong nagtindog. To. Ana. Labihang gamaya pod unta na. Awas man na ni Pedro Paglinawan kay ang naasawa ana. Igsuon man ni Miyas nga kuan kanya Delia. Si nga aning yate. Dili nating nga. Igsuon ni nating magulang nila nga babae. Kisang to nga na to. Murag sing ganito ang katapusan. At siya itong naato'y uban diri unta, no? O niya, mau man na iyang bana niya, niingon ko ni Master nga, ikaw si Jaime lang, Master. Kaya ako muna ba, nangita ang tennis Master o kamay. Si Jaime, ang iyang pagbarog ba? Nawa, di ba gamay, no? Ato speakers ako, di mutindog ko, di rami maglayo tingali. Di ko nga, kuan lang, Master, si Jaime lang. Presidente sa Dental, Along Madrianon. Iko si Master. Si Jaime, bahin lang, Master. Isa nga, si Jaime, nga lain mo itong iha, lain po ng imo, ang binako ba nga, ko nga, apil da siya, na amat. Unsao mo na nga gamay, pagsabot kay nga, no, di ko kamo, iko nga, atura, ani mo nang aksyon nga, iko anaog, tanaw di sa ubos kay, naulaw ko kay daghan mga tao, niya akong una-una, sungugod, ko ani ron, kay kining bata pata kay, kanabitang bata pata niya, makasinina, gan ikag, nindot-nindot na sinina, kampaon na yun. Yung din nga, mo anak din nga, makasunog kay, nasuya po to, ikaw po, inig magbagong sinina, murag di na hinong ko kabaguhon, kasulubon sa bagong sinina kay, pungot man kay sunog-sunogon, pakuan man gyud kay bagong magsinina, unsa ni nga magsinina hinunta, sungog-sungogon na, o gamay pa ka kay, lainan mo ka, dili makapangunauna kay gusto mo ka nga walay magsungog nimo na mo na nga hindungo ko sa yuta kay uwaw man kung ano ka ni nga gipagkuan man ko insa nga awata akong posisyon gikulob po nako akong kamot ana ba kay agang Master ana man ana ba di akong giana siya di man ana ba ayun. So pag ayo anak sige na kasukos Master. Iko nga sa nadugay na ipaawat maka ang iyang posisyon sa ana ba di anak ko di sige kong tan-aw niya ipaawat maka ng posisyon ni Master na nalaim lagi ng ako anak karon bitaw akong subayon nakuha nako kay di ay iko nga di mo ko kabalo buwali niya ipagbuak ni Master ang sista kay sige lang kung sista bukon taniya dito lambos dito dool ila di kuan marita kay ang bana ni Pisa una na hingantahon mo ng mga kaliwatan ng maturan ipospos pa dito iko nga batay adto dito nako mapuspos madugay ba pusa ipospos dito sa lubi kay sugod na dito nga ipagtuon ko og Biblia na paggunit ako sa Biblia, isa ka na ba? Mati,
kuan di ay kanang iya lain si master og magtudlo ba kay mura bitag mangalit iya kang pakit-on ba nga mura kang sige pa sista pa mo. Ako nga uti apil mo kuan ni kay sista man ko nya bata pa ko kabalo ako may duyog sa una ug na gani di ma kuan ni nung Domingo Casinyo papa ni Samson kay mga karaan maay man siya mo kuan ya katulog ang binag-o ako day mo duyog atos mga kuan laman kadumduman mo sa una nga ako magduyog sa mga kanta og naay di makuha ato asloy sus natulog na ko sus lumi ay kay di imata pero paadtong ko di duyog pagkakuan na nga nakabalo-balo na ko pag gunit na ko sista dili na masukos master kay di ay og ikaw magtuon kag Biblia malinga kas pikas dili nimo mapokus ang Biblia mao to masuko siya kay moabot di ang panahon nga kini ni ang ako mo de modala pagpasabot sa Biblia kay bali ang Biblia gisapnay mo na nga pag sa entero sa PBC Mangkigsunan walay lain nga modala sa kinatibuk ang pagpasabot sa Biblia si Reverend. Ngano? Oh, si Master nag-ingon nga gihimo ko niya nga chief minister. Ang pulong chief minister, pangulo sa mga ministro. O kining pangulo sa ministro, ang ministro na nasa 61.4, Isaias 61.4 ato i-display ang sitas no. Hindi. Na makita ninyo Isaias 61.4. Tama. O na. Sa size na 61 size. Kuha mo kay di chat. Yaw. Na apan kamo pagahinganlan nga mga saserdote ni Jehova. Ang mga tao mutawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios. Sa ato pa, ang mga saserdote daw ni Jehova, apan kamo pagahinganlan, doon na daw mutawag, nga mga saserdote ni Jehova. O ang mga tao mutawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios. Tawgon, gitawag na sila saserdote ni Jehova, kanang saserdote pare na. O ang saserdote, hinganlan ni Jehova nga sila maoy ang saserdote, pero diha nas mga tao, ang mga tao katong saserdote niyo ba, tawgon tong ministro. Sa ato pa ang ministro o ang saserdote maor na, pero sa English ang saserdote priest na sa ato pa pare. Now, but ye shall be named the praise of the Lord. O kamo pagahinganlan ng mga saserdote ni Jehova, gibutang sa Cebuano nga kanang Lord Jehova, men shall call you the ministers of our God. Sa ato pa, ato nakita mga kaigsonan nga ang ministro sa sacerdote, pagka ministro, mao may tawag ni Master sa mga evangelist. Ako may gihimo ni Master nga chief minister, labaw sa mga ministro. Mao nga ang labaw sa ministro, di gina mahimong malabuan except Master. Mao nga ako'y gitunulan ni Master sa Biblia tungod kay sa balaod sa misyon. Wa man makakuan ang balaod sa misyon no. Page 14 katubang ikuan diha daan be. Samtang nagkuan ko. Kuda kira para ma-plus nito. Katubang ang Biblia sa diganan sa pagtuo ba? Page 12 ba, brother? Page 14. 14. Oh. Atong pagkiskis sa kilay sa mga babae ba? Gidili. Oh, balaod 9. Kay, mao man kinahanglan nga sa sulod sa PBCM, nabitaw mga nagpatutuo, ay mo pagtuo ana. Nga naghubad-hubad sa Biblia o magkadimaw ang huban. Kay kung ang iyang paghubad dili contradiction diha kang Master og sa atoa, kay ako gud ang kibali in behalf ni Master nagdala ninyo. Nagisalaag ba mo? Na ako'y balaod nga gipakanaog para ipatuman ninyo? Wala oy.
Kang master na, unya dili po ko magsulti-sulti nga, kadawat ko mensahe, kinapayas mo na. Ha? Kay sa Biblia gani, tanan nga kaliukan sa Dios dili gani nimo ipanghambog. Unsay? Oh now, balaod sa misyon. Gidili ang pagkiskis balaod no balaod numero 9 page dito sa boss bay. Page 4 no? Asa man ang balaod sa misyon na diha day. Kaya tag-usa de. Katong walay balaod sa misyon, magkuha mo kay diri ra ba ikuan kato sa una. Maor tong sulod ani pero daghan tong sayop, ikurik na to. Now mo ni siya ang nindot na nga kung ano. Ito man to sa unang picture master o color o. Tong saway-sawayon gani sa mga sabadista sa una nga. Itong kuno kay dagway si master kay wa man i-color, black man to. Black and white man. Unya, nagsiga pag yung mata kay usay ang ing kay makampat man lugar o itom na. Pag bisig unsalay, mahinungan atong kontra. Kung nga nas mastero. Unsa man na imo? Oh. Aw man na no? Oh, bago. Na mauwaw ta adto kay basta magbuhat ganing basahon. Naduy si Attorney Rodriguez og si Attorney Ubay-Ubay og si Ropos Rodriguez, Maximo Rodriguez. Nadiri ang balaod sa politikanhon nga paghiusa nga kang master. Gidala gibutang po din ang picture nako dari kay aron makita nga inig sagang ninyo na ay magpatutuo. Kinsa man day mo pasabot brad ikaw. Ya ikaw mo gibinlan ni master pagpasabot sa Biblia. Naman bisas Pedroso. Busa dili di ay sila mo imudag pagpasabot kay tanawa. Nagbasa sila sa Biblia asa gidala. Ang gituko ni Pedroso ang seal of the living God church dito hinon ang mga tao. Busa ako lang ipahinumdom nga ang atong pagmakaon no. Alas 10 kung maluto na padong alas 12. Og ang sa mga bisita alas 4 mo ilang iabot. Posible medyo malangan kay ngano og alas 12 alas 10 perti mang inita kay nasunog man atong palas o naghulam tagtin kada para na sa bisita atong ipakita kay pinagi sa atong pag-iusa mo ni mga kaigsunan ang abot ninyo sa inyong kantidad sa kwarta na inyong gikuan unya ang gipahalunaan ni master unsa man nindot og dili ha. Katong uban nga wa mo tingog di gito nindutan nindot dili nidaghan na may rapon kay basig ang nabilin adto og ibutar nga katong wa mo tingog nga wa ninduti og ang nitingog apil din ato nga mo tingog bitaw now 45,000 na kanang kuan kay pila ga iti pangayo bradron dala suga ato 100 to kapin ba na ready na daan pero giulahin nato kay tanaw ra gud nang sistema sa mga haligi mo na nga nakita na nako nga padayon man ni kay may bugto nga ang atong palas di isa ta mangandoy og 7 stories bisag gingalan ni master bisan pag 2 stories ang ubang makiigsunan man mungal-ngal nga 7 stories sa man niya nangatag mo ayro taglanganan ninyo. Mao nga ato alang pasalamat ko sa mga kaigsunan nga naghatag. Naghatag. Di parehas og hinatagan. Bradroni alos iyang pamilya gibutangan kada bulan basta magrasyahan. Kini ni karang nasa haligi dia nga tiles kini ba kini katong pagkakulang-kulang na kay unsa mas reverend kay nagtuo man kog dako na kay kwarta lagi adto. Bradron, ingos bradron. Reverend, gamay na bang kwarta sus. Hindi ka ingo buang nga kay nagtuo man ko nga sige ko ang di lagi ko magkwenta-kwenta si bradron ni wa na may kuan. Kay di ko ana ko bradron ana. Sus kay kanang suga lang daan nga nagbitayo na wa pa mataod gani.
usa ka libo na kanang suga ana. Ituyo na ko to kay ako bang panguan. Kini kang Brad Cesar patyo din na. May kay naasisan. Diri way bangko diri kanang mga ministro unta daan ri. Kay kita may ehemplo. Unya dagarang bangko Cesar. Nay bangko dia. Ya ato kani may agi kuan ko Brad Cesar. Kuan ko dugangi kuan sa pintal hatod si Esther og 3,000. Kang Brad Cesar na nga kana 10,000 tong iyang gihatag hatod ni Esther taon na ron pero ani rang tuiga ingon ko Brad Cesar mo nang imong kuan sa 10,000 pilar wa na mag 10,000 hapit gamay na lang kay kuwang kay mahal ba eron ya napay uban nga nangabuak na ini kuan og madugay nimo kuan kay di naman to mauli man na pero usay kuan malangan ba kay nagka kuan sa ang resibo ba pero gipangtigo man to ako mong ang ako manggong tan-an master nga murag kahilakon ko sa una kay magsudog gyud ko sus master og napalay kwarta atay di man gyud to kay tan-awon to iyang kuan diri sa gawas perting nindot ta ko kay bildo pero perti na to duol ra kayo ani og kanang kuan murag ani ra ka duol gikan anang poste ana niya imong tan-awon sus gisukod ra gyud tong basta katong iyang kuan lang gamay pagkapiuta mo to nga akong gipanimawi nga para ang mga tao kutob sa kuan nga bulyada gid ako pala kumpra sa kuan ana doy pangita og kinsang mabuhat sa stainless man na diha 45,000 na tanan dala lugo mo na nga atong kuan nga og kaluy-an gyapon nga padayon man ang kuan kay ingon mas master timan ilang ang sulti master nga sa una sa siya'y nagbarog siya'y nagpalihok karon kay gibilin man ni master murag akong gihuna nga murag hinog nahimo po kong master da kay pagkasunog sa kuan kinsa man rin mangusog ana ron kinsay mo pasabot ana ron aron ang mga tao willing nga mohatag mo na nga ang mga ministro mo ay nagpasabot ako sa di ay tuod nga remind nga doon na to'y gikuan ni Lino Manlo dito nga kanang magkuanta sa YouTube ramla piligro ra ba og magwali-wali ta nga dili mananghid sa kuan kay kami mapresyo ana kay nakabalo ra ba ko nga dili lang lugar pagkuan sayo ra ba tong mga pag-explain adto okay lang to og wala kuan kanang mga una-ana na gani internal na gani kuan na gani grabe na ayaw ninyo buot ito sa pagpanubag kinahanglan isanghid ninyo kay kung gusto mo magwali giawhag bitaw na igsoon ni kuan Rene Telebricos Bernabe nagtuom na sa una nakabalo man ko observe kay gusto man mawali sa kuan pero ayaw gyud ato si kuan bitaw Robert Consad igog observe sa ako Reverend giawhag gyud sila nga magwali kay ato man ang katungdanan Ronald Kanyaman giawhag nga magkuan gyud pero ang mga tao mao ray mosibog pananglitan mag-focus magud ta sa atong pagwali ang bota kong ipasabot kinahanglan ipangutana kay kung pananglitan inyo kung ibutang dito pasensya o pangitaan mi adto kay charge ka man namo unsay ang imuha 4:6 sa unang Korinto atong basahon ang unang Korinto ato tabok-tabok ni wa pa takakuan sa baksin ha 4:6 sa unang Korinto unsay gingon mao ni ang masangkuan sa mga membro dili dautan nga nagpasabot mo pero pagkanang mga dinagko na gani basta dinagko na gani ikuan na kay ang pagwali ra ba dili pasigar buhay now unang Korinto 4:6 sa gingon karon kining tanang mga butanga mga igsoon akong gikapadapat kanako og kang Apolos tungod kaninyo aron nga pinagi kanamo yan ni Pablo kamo aron pinaagi kanamo ingon nga suludon
Kamo makakaton sa pagkinabuhi nga dili may saylo na sa kasulatan. Aron wala kaninyo'y managpaburot sa pagdapig sa usa batok sa usa. Muratag mo dapig ba? Dili nga nagwalita nga magpinaburot kunuhay sa pagpasigarbo kay ngano nag-ingon ang Biblia sa Pablo karon kining mga butanga mga igsoon kining tanang mga butanga mga igsoon akong gikapadapat kanako ug kang Apolos yang kauban tungod kaninyo panaglitan si Brad Ronnie o si Noel chapter president sa Puting Bato Meridalite ako Pablo siya sa Apolos akong kuano na rumasabtan kamo mga tao lugar kauban pero naghisgot ko og kauban pod karon kining tanang mga butanga mga igsoon akong gikapadapat kanako ug kang Apolos aron tungod kaninyo aron nga pinaagi kanamo ni Apolos ha kinsa pa aron nga pinaagi kanamo unsa makakat aron nga pinaagi kanamo ingon nga sulundon kamo unsa makakaton unsa man sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo na sa kasulatan ang pulong nga dili mahisaylo na sa kasulatan meaning nga naa day nga saylo. It doesn't mean nga dili igsuon sa pagtuo. Igsuon sa pagtuo. Pero gitrain ni Apostol Pablo o ni Apolos nga gipahinumdom nga aron kamo makakaton sa unsa sa pagkinabuhi nga dili na mahisaylo sa kasulatan. Oh, ang amo day na dili man na ministro. Mora to, disregard ka. Pero igsuon niya po na namo. Naningkamot po na siya sa egoan. Muna nga, kung gusto tag magtuon, ikaw lang di ay musulti at ipangutana. Kay ang Pasko raba, dili raba ang Pasko, mao ang kay ang explain ko dito, kay daghan mang niriak, kay ang Pasko, dili daw to pagpakatao ni Kristo, kundi ang Pasko tos pagkamatay ni Kristo. Dili raba to mao. Ang explain na nga, katong tungura nga gipatay si Kristo aktol nga Pasko. Sa English na sa Old Testament Passover kay ang Pasko sa Israel mao to ang pag-remind, pag-recall, pag-celebrar nga sa panahon kang Moises nga naulipon sila sa 40 ka tuig dito sa yuta ni Haring Paraon sa Ehipto gipagawa sila after 40 years sa bulan sa Abib. Gagipasabot na yun nga pag magawas na sila ilang silibrahon to nga katungtura ilang hinumduman nga dito sila na ulipon sa yuta sa ito. Unya lagi kay wala pa man matao si Kristo ato pagkatao ni Kristo ila tong sa ulugon dumdumon nila tong mga bahina diin sila sa una. Og sa ato apa pod birthday celebration ni Master diha lang ta nagdumdum. Idumdum to nila hangtod niabot nga dunay mga pagtulunan nga parisyo ug Sadusiyo kay ang parisyo ug Sadusiyo magkalahi sila og doktrina magkalahi sumala sa buhat i-display sa diya ang buhat kapitulo kung di ko masayo pa kusang basahon diri 23 ni 23 size at 8 sa buhat ba 23 size now. Apan sa pagkamatikod ni Pablo, nga usa kabahin kanila, mga Sadusiyo, o ang usa, mga Parisyo, siya misinggit sa Sanhedrin, mga igsoon. Ako Parisyo, before nga si Kristo, before nga si Apostol Pablo, membro sa kang Kristo, gikan na si Apostol Pablo sa pagtulon ang Parisyo, ingon siya, mga igsoon, ako Parisyo, anak sa mga Parisyo, o bahin sa paglaom o sa pagkabanaw sa patay, ako karon ginahukman, versikulo 7. O sa pagsulti niya niini nahitabo ang panaglali sa mga Parisyo o sa mga Sadusiyo, o nabahin ang pundok sa mga tao, nabahin na yun.
Kay uban Saduceo ni dapig na uban Pariseo. Kay ang mga Saduceo god, lain nga grupo. Nagaingon man nga walay pagkabanhaw ni manulunda ni espiritu apan ang mga Pariseo nagatuo nga aduna kining tanan. Ang doktrina naman sa mga Saduceo nag-ingon nga di sila mutuo nga naay pagkabanhaw, naay manulunda mo nang ilaha, naay espiritu, pero ang mga Pariseo nagatuo nga aduna kining tanan. During the time of Jesus Christ, ang mga Pariseo Saduceo, ang Pariseo Saduceo, ikuan, listahan sa mapulong di Saduceo o Pariseo, ikuan lang dia, i-print out, no? Para ma-prepare dia, kay wala man. Listahan sa mapulong, Pariseo o Saduceo. Karon ang istorya, pag-abot sa paglutos ni Kristo, panahon to sa pagsaulog sa Pasko sa mga Pariseo. Mao nga dito si Kristo ilang gilutos, dili kay ang Pasko sa Biblia mao ang gipakabatyan ni Kristo. Ang Pasko nga gipasabot sa Iglesia Katolika, pag mausab ang sistema nato, mao ang pagkatao ni Kristo. Ana ang explain. Pero sa gitudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nga ang natauhan ni Kristo sa 25 sa Disyembre. Pero unprepared man ta, kaya nasunog man to akong kuan. Ako lang ipapakuan ni Brad Ronnie na itong Dictionary of the Bible and Religion. Dictionary of the Bible by John L. Mackenzie. Nga giingon, the birth and the death of Jesus Christ cannot be ascertained. Ang kamatayon daw ni Kristo o ang pagkatao, parit na nga Jesuita, wala na mapiho. Mo na ito ba? Para dili maglibog. Wala mapiho. Kung natunog man diana, anang mahina, dili na may mao ang kasaulugan. Busa bitaw, ngang atua, ang ilaha, Disyembre 25, o magpasko po ta, ang ato, Disyembre 29, sa panahon na sa Espiritu Santo. Wala diha. So karon, balik ta mga kaigsunan. Ako lang Bradon explain. Arita sa vaccine. Ang resulta nga gingon si Reverend wala magpa-vaccine oy. Kay bisan si Rizal. Kay naa katong Bradon karon na. Idispedaan katong sa to. Secretary of DOJ, Department of Justice, nga karon naglingkod. Asa mo to? Ano ato ning explain? Bisag nagpabaksin mo, sige lang. Ay kita ra may manubag dito kang master. Ato lang ning gi-explain ngano nga kay kami god o ako nga ministro, dili ko na hunaon nga mapiot ko dito sa dalan. Mangita kag diskarte. Kay naman kay Dios. Ang istorya man God, listen man God, nga gi-pronounce sa ni Master, onya among usbon. Kay ang bata gani ni Mario Chabet. Kay ang kaangayan God, mga kaigsunan, daghang tag-exulto pero napala iridi duha. Kini kuan man kundi sa barangay. Kapitan man ko, di pa ko kapitan, di ko kagamit ani. Issue man dito. Ako'y nagunit-gunit pero dili ni ako. Mas maayo nga dunay ato pod og mag-project kay pananglitag apike. Ang isa dito diri ready da aning usa iko ana dia para paghuman ako liso ko diri tan-aw mo diri. Ya ingon dayon tong nay mga magwali po dito Cebu nga di ko na sila mutuo. Kapo ko og si Rudy way baksin. Di ba nag-ios ba siya moabot ang panahon nga pati gobyerno
pati mga doktor, pati mga abogado, pati mga magtutulo, buangon sa Dios dito sa diskomunyon. Kabasa mo sa diskomunyon? Hurot, di ba gibuang? Pati pa kuno mga pulis, buangon ang ilang salabutan. Kuaag salabutan. Nga naman, o, tanawa ha? Samtang ipreparar. Ingon, ang orientasyon, at sinang perla kay kuan man ka, sekretary mo ka sa barangay na no? Karon, ang orientasyon sa vaccination before nga i-target na dito, giedukar ang mga tao. Nga naman, maruman kay doon na may time nga onyag mo dili matinuod tong prospect dito sa vaccine. Dili sila paninglan unsay orientation. And siya ang vaccine kinahanglan nga dili ka mabaksinan og naa kay gibati. Kay pangutan-on kag na ba kay sakit pangutan-an gid ninyo ang mga BHWD gisugo, mga porok-porok leader. I-orient dito. Pag-abot dito, explain na yan nga mo na ang vaccine. Muna nga nganong naamay Weber, ma'am? Ako man ulahi. Siya, iko nga, nakasabot mo ko anak, kay kapitan ko. Amo nga BHW, pag mag-orient mo dito sa mga tao, kay isa, doon ay reaksyon anak, di rin iba na makuha o mo ko anak, 1 hour to pangtod mula pa sa 6 hour. Unya, inigbaksin anak, ready ang ambulansya. Iko, ulir na yung tingali ni nga. Pero, di ba? Nagperlaw. Barangay sekretary. Sekretary ka, treasurer ng perla. Kagawad. Mao na siyang orientation na. Pero ang mga kagawad po, katong sa mga tagagawas, mo kasabot kay para proteksyon to. Dili naman na proteksyon. Pamatia. O sa ilarang istorya, sila rin maunay. Tingnan diyon. Nga kininiang ang imong sakit og naa ka pangutan-on lagi diyon. Ang Weber ikaw daw be inig-injection ma'am. Naari di daan kay og di ito kasugakon niya kuwan dadon sa hospital. Ikaw daw be kay 1 to 6 hours mo din na. Dayon usa pa mo kuan lay. Nay dili dem mo pikto. Dapat dito spikas, naa. Nya pila magkabuk ambulansya na to. Ikaw mo muna panagana, edukar ninyo. Ignore ninyo ang narana ninyo, magbabukuna ba mo. Ayaw gid ninyo ipursigir kay mamatay gani na, inigbakuna kay kung ano man dayon. Ikaw gipasangilan. Sus, pagkamukuan na kang BHW ka. Barangay Health Worker, BHW. Ang minubo di unta mamatay to muna nga naday Weber nga naman nga naalagi Weber kay og mamatay ka way habol di ka kagukod kay kagustuhan man na nimo naday safety nga mamatay ta sa Department of Justice nana aman Ber ha. Okay. Brother, baca. Okay, simple mga kigsunan may buntag no. Sa dili pa tamo proceed ini sa gi-explain ni Reverend about sa vaccine. Ako lang gi-recognize, i-acknowledge ang mga kigsunan nga nangabot gyud sa pagtambong dinhi sa pagsilibran sa atong magtutudlo. Nada ay no. Naman si Brad GC Salazar, no? Because Manila, because Lipa. So, nilipat yun pa yun din Pataas ka mo. Pataas. Ay, vaksinado mo na. Kaya ito ato ko nag-explain ka na regarding aning gi-explain po ni Reverend. Kaya itong tanawang po ang mando o mga gitawag o kining gi-disseminate sa gobyerno ba nga information about sa vaccine. Naapod din ang taga-Butuan. Kita na ko si Brother Demetrio Campado o si Marina. Pataas ka mo. Na ba? Marina ang di ka nila sa Butuan. Atong
dito na held ang debate Oo, Church itong of debate sa Christ. Church of Christ, sila dito silang pamay. Naagyan, yan hinin nino. So, kita na to. Pasalamat ang dako. Manang Perla Mansing, Chapter President sa Usamis, ni Agyod, itambong gyud daliwala sa lisod nga panahon sa nini karon nga pagbiyahe-biyahe. O niya, kinsa pa taga asawa ni Pari Jimmy minyo sa Chapter President ni Agyod, yan hipod, gikan dito sa Katipunan. Katipunan ba na niya maring? Bonifacio, alungsod sa Bonifacio. Okay na. Oh, kinsa pa tong uban nga nangabot no? Ma-recognize taga Bukidnon sila si Pare Joseph Velasco. O dito taga Bukidnon nga mga kaigsunan niya ni Tambong. Ato lang i-remind ba doon nga we are not here to discriminate Okay. themselves. Sa inyo, kung galing ba? Kung nabakunahan mo, ayaw sabta nga, matigi pa kaulawan man mi. Dili na. Nato, leksyon man eh, nato. Total si Master ang may maantigo, kaya nga uban lagi, agresyon ni GC, kay iya pong asawa lagi kay, kuan po lagi sa kasimtihan niya. Di, ang iya po, unsaon ako, diri brad pagkatambong, o dili ko magkuan. Ya, gani ang taga Cebu, nangutana ko ni Pilong, wala man siya pagitay kay wapod sila motambong si kuan kay siya wala may power ni Brad. Bara kuan naman to exit pass may gamiton o kung sige pa kayo kana bang manusisusibot na dito kay tanaw ra ko na ang LGU local government unit lain-lain silang style no di nimo masabot dito ang pangitaon QR code ang pikas QR code o Maxim murag buang ba so man nga unya paglabay nimo dito kuan kag temperature kay ug motaas to ang ilhanan sa vaccinated o unvaccinated no maura ang sintomas way kalainan ingon pas mga eksperto mga scientist parehas sa gyapon mamatay og di pasertan kay kung vaccinated ka unya ang gikuan dili lang kuno ka magrabihan mao poy gi after sa makaigsonan double ba o kuan dito pero dili na it doesn't mean gani ka matakdan gani ang exit pass unta nga buhaton panigurog yun pagkamutas ang imong temperature maura na social distancing face mask temperature kay karon ang temperature taas imong hilanat mo taas mo gina pero karon og mutaas ng imong temperature di na i-charge nga hilanat na COVID na di posible lugar mo na bantayan ay isa brad isa nya testigo ko tro pagtan-aw oy kay social distancing man kay na may kuan pagsusi safe naman kaha tong vaccine nito di pag ana unta nimo exit pass na to di na ka mag temperature nganong temperature buang gi kaayo. Okay, Bredon. Okay, padayon ta. Ato po nang gi-acknowledge Chapter President sa Cebu noy Chupilo Sevilla. Okay, murag nadunggan ako diri nga ako, Bredon ni. Ako. Naman so Sing Monticello from Calaveria, gini ang Pakito Nabia from San Jose Libona. Noel Feliciano. Present sa kaya namatay naman to sa una si Francisco Dumagsa, si Noel Felicianos. Katong uban diri nga chapter si Juan sa Bato Plaridel, si Lino Felipe Manlod. Felipe Manlod. Oh. and others no, di na lang nato Ah, saon. okay. So, padayon ta aning kuan. Sa gingon ni Reverend mga kaigsunan, wala mag-discriminate sa mga kaigsunan nga mitambong dili nga nabaksinan. Kaya basta maglaay ng ubot, sus, nanambong gani. Nagpabaksin gid mi kay para manambong mi. Wala nay problema kay nabaksinan man. Pero ang explanation nato sa wala pa nabaksinan. Ani ni siya. O ikaduha, nganong gisulti man ni Master gidi kay uba pa. O tanak ko. Kinsay nakahibalo nga pag moabot ng baksin ayaw mo pagpabaksin, patas kamot kutong ni balo. O, naaman nakabalo. Meaning nga katong pagtambong nato ug wa ta ato di kita kadungog. Na alag buangon nimo nang nakadungog. Lugar kami nga mga ministro ni Master, lipungon na mo ako among kaugal nga piyungan na unang nadunggan nila. Ato lang ipasabot. Nga naman nga nag-ingon mas Master. Kaya wa man siya magpasabot basta kay gingon niya ayaw. Busa karon
na ay mga katubagan niya na. Niya, itong ipadayon. Okay. Sa dili pa pod, ang uban nga mga kaigsunan nga nag-akusar na mong Reverend nga bakunado na sila. Sayop mo, wala. Si Reverend Esplina, nakabot man sa ubang lugar o sa ka-opisyalis nga naas gobyerno, wa magpabaksin. O doon na may mga ideya o mga estratehiya nga gigamit, kana discretion na sa matag usa. Kay ang istorya mong God, mao ni, unsa man pud nato'y makuha nganong ibakak pamanggod nato nga nabaksin ako. Unya ngano man ako mag-ignon nga kininiang wala ako magpabaksin. Nga basta leader ra ba magtuo bitaw kag leader? Bisag kung saan ba guyod sa leader ang istorya kay dituo ka na. Iyaram ng sagmon. Pwede raman to ingnog saga nga mas gagiingon ni Brad Cesar nga nag-report siya kang bad ruling nga og ang katong gigamit ni kuan sa during sa meeting sa dental si kuan kinini ang Bulawan, ingon si Bulawan, isa ni Log Bulawan, Jory Bulawan nga dili kay naaman sa Biblia nga magpasakop ta sa gobyerno. Kami may nagwali na pero kabalo ba ka ang pagpasakop sa gobyerno once nga ang gidala sa gobyerno nakabayulit na dito sa prinsipyo nimo, wala na. Ang gobyerno, ang IATF, dili ang IATF labaw sa Republic Act 11.5 to 5. Na diha, mao gani ako giingnas dani nga kanang atong exemption, kanang atong pagkuana na, ikuana, iduha, ibutang gina siya kanang Republic Act kay aron magkuan. Sige Brandon, basa ra gud. Okay, mao ni ang gipakanaog sa Secretary sa Department of Justice. Kasamtangan ni siya nga sekretaryo sa kining Department of Justice, Secretary Minardo Guevara. Dili na former Oo. dili former Department of Justice kasamtangan karon na. Kasamtangan, Now, Republic Act 11525. Meron tayong existing law, yung Republic Act number 11595. Better known as the COVID Vaccination Program Act of 2021, na sinasabi na hindi pwedeng gawing additional mandatory requirements for education, employment, and government transaction ng COVID-19 vaccination card. Gobyerno na nga gipagawas, mabitaw to nga ang gihimo na to nga nag-request na dito sa IATF, ang taga-IATF, ang chairman din na si Dr. Jong Salcido, ingon siya, no need nga mag-request kay naa may balaod nga gitagaag freedom ang una, relihiyon, freedom of speech, freedom of choice, freedom of religion, naagapon na sa atong konstitusyon. Bill of Rights, Article 3 sa Section 4 and 5, gitagaag kagawasan. Ang ubang mga kaigsunan nga nabakunahan kay nigamit og verses sa Biblia 13 Roma, walay question sa gingon ni Reverend kay matud pa ni Reverend ang mga magwali nga diin si Reverend mo atong giilang chief minister naggamit ana nga magpasakop nga masinugtanon sa gobyerno, pero wa magpasabot nga kung magpasakop ta nawala ang kagawasan nato sa pagpili sa atong kaugalingon kay na may balaod. So ingon ini ang sistema. Kung kamo na baksinan, well, inyo na nga sistema nga naa naman mo diyan na mas master, nakilamutan ni master nga Dios. Kung o galing man kanang naa diha nasulod sa inyong lawas kay kanang vaccine is maor na siya ang immunization. Vaccination or immunization mo na gi-explain sa mga expert, mga medical doctors, mga scientists. So i-immune ang imong lawas about sa kinang virus nga diin gi-ibanghilyo po na ni master sa una nga naagid na. Wala nga COVID. Pero ang sistema kining pagtaod og face mask nga gimando sa gobyerno mao ning katumanan sa gingon ni master, kuha mo panyo nga may hulagway nako dahil alcohol. Kay mao man ning katumanan dili man ni siya usual sa unang panahon, unusual man ning magsuot og face mask kaya sa una magsuot face mask nara sa ospital. Manigi nga basaha ang breaking world news, breaking news. Di ba? Kuan napay narsa yang gi-promote kay humana siya pagbaksin. Pag humana nagsulti, namatay. Ipakita. Ato bang nurse ba? Ay prepare brother.
Okay, ato idugog explain Reverend. Kini man kung kini laging COVID-19 programa sa gobyerno. Pero kabaluta sa sinugdan gyud sa virus, hugon-hugon sa una man-made nga virus. Ang China bitaw mag-atake ana dito sa Wuhan. Kay hinimo kuno na sa tao ng virus. Pero di man puta makakonclude dito kay nag-ibanghilyo malagis master ana. Munang pag-abot dayon, emergency dayon ang gobyerno, ang World Health Organization, WHO, nagpahimo dayon og emergency nga vaccine. Pagpagawas ana, unsay mando, dili mandatory kun dili voluntary lang na siya. Gusto ka magpabaksin, imo na. Pero tanawa ang dagan karon sa gobyerno, murag giipit ang mga tao, murag nahimong mandatory na. Wala na'y voluntary, nahimo ng mandatory. Ngano, dili ka makatravel, di ka makasulod sa mga establishment, o walay vaccine card. Karon kung pangitaan ta na, mo niya itong idagan. Ang gobyerno nagpakanaog, ang Department of Justice, nga dili himoon nga entry pass ang vaccine card. Pero implementation mga gina nila, kay matod pa ni Master gibuang ba, gibugo na ang tanang mga tao nga nagdumalas gobyerno, mga doktor. Iyo si Reverend bitaw, dili tanang doktor maayo, dili tanang abogado maayo, kabalo mo explain. Kay dunay mga inuntag doktor nga nisunod sa kamanduan sa gobyerno sa Department of Justice. Pero doon na po yung mga doktor nga niupos ana. Di unta to, ang buhaton sa gobyerno ipagdebate unta ng mga medical doctor saron makita sa gobyerno unsa giday epekto ana. Kaya ang explanation man God ano vaccinated or unvaccinated, nabakunahan o wala nabakunahi, unsay kalainan? Ang kalainan nga gi-explain ana, kung bakunado ka, matakdan ka, dili ka lang masiber. Ano bang dili magrabihan ba? Matod pa sa explanation nila, sa ito pa, kung mag-discuss og contamination, pagtakod, pariho ang nabaksinan o wala nabaksinan. Unta to kung mayon ang gobyerno, once nga mabaksinan ka, di na ka mataptan, adi magpabaksin ta, pariho man ta carrier. Mayon ang uban ro na responsable mo kung di mo magpabaksin. Asa kita anong pagka-irresponsable? Naamoy pamilya, gikan mo trabaho, ulit mo sa inyong balay, naamoy pamilya. Kung di mo magpabaksin, luoy imong pamilya. I-analyze kini unsaon pagkaluoy sa pamilya nga pariho man carrier ang vaccinated ug ang dili vaccinated. O, di ba? Muna nga, sa sistema sa vaccine, si Reverend, wag magpabaksin. Ako, magpabaksin. Yung sila, di mo tuod, Brad Rudy, wag magpabaksin kaya si travel. Tinawa bitaw, kaya akong trabaho, naamog ko sa marketing, whole Bukidnon, whole Caraga region, akong area. Yeah. Sige rin. Awil na ulit, yaturan mo yung lista. Ngano man kuno nga nakalusot-lusot ko, di mo tuong uban. Diskarte na nako. Unang-una apor ko. Unsay apor? Authorized person outside residence. Apor. Nakoy company certificate, nakoy travel order, nakoy company ID ipakita sa mga checkpoint. Dito pa yung Caraga stricto. No vaccine, no entry. Pero depende sa pangatarungan. Kay dili man po tanan gyud ang muagi ilang sitaron og naba kay vaccine card. Mostly sa ilang pangitaan kining service vehicle man kay na may issue ang companies kuha. Pero cargo truck gani ka, delivery truck gani ka, nay linya nga muagi ka dito. Ditso na ka. Nya wa man to pangitayag na ba toy vaccine. Pero kay kumo understood nga delivery, palutso na. Adi wala mahusto ang implementation. O dili kay sa giharang ko, di ako nginan, wala pa may pabaksin kay wala man di man gimando o di man mandatory sa gobyerno. So ako ay schedule pa ko schedule pa ko sa baksin kini. Usay ba ato bitong kuhaon ng unsay mga kuan nila nga makalusot ta, schedule pa ko na sige ni magtabok-tabok dito kay magbantayan mo kasi kira mo schedule din. Yung ko nga wala pa. Tungod kay mo na explain ta. Usay ma-explain ta malangay kay natagyapas. Muna nga, nangitag pamaagi, unsay pamaagi yun nga makalusot. So, ako na ng sistema kung saan ako nga makalusot ko, nga dili ko yung tamalangay. Pero sa tinod, why vaccine? Wala magpabaksin si Bradoni, sama kang Reverend. Tungod sa sistema lagi hingana nga, kung magisgot man og takod,
puros matakdan, mas worst pagani kuno ang vaccinated. Ngano? Kumpiyansa naman kasi yung kagulingon kay nabaksinan na ka. Ha? Unlike sa wala mabaksinan nga magamping ta. Social distancing, mag-face mask ta kay kining pareha man matakdan. O tanawa ang explanation kung ang ibang dawaton di muna nga tungod kay dili man di gyapon ta makalikay sa pagtakot sa virus munang tagaan ang matag usa untag kagawasan sa pagpili. Ikaduha, naaman sa atong balaod existing laws nga gitagaag freedom of choice ato anang kagulingon nga pagpili. Magpabaksin pa ka, magpabaksin ba ka o dili ka magpabaksin. O karon ato ipakita ba Brad Ron nga nag-promote pa ang nurse sa vaccine. Yeah, sige, Brother Ver. Ini ang radyo. Masa na ang audio. Kini mga tipik lang ni sa mga nabaksinan ba nga doon ay reaction bitaw. Kay resulta man ni anong Dunay Weber. Di wala magkukuntog, namatay na. Sige. Aman si, masa na? Amang man? Oh, walay audio. Pero kanang babae diha nga naka-face mask o bago na siya nabakunahan. Dahil na nagkalusno, namatay. Kini mga igsoon, dili na nagihadlok tong mga nabaksinan ha, nabakunahan ha. Unya, basi mo nga, sos. Unsa man yung tao na nga, nabakunahan ra ba may nang animis, palas gi-explain lang ba, hanggat wala mabakunahe. Unya, ang unsa po'y kalainan sa mga nabakunahan, wala kon. Wala epekto, di pasalamat kang master nga wala ta lugar wala makahatag og kining negative effects sa imong lawas ang bakuna. Unya kadtong mga sa gingon lagi sa expert nga mga doctors wala udyo. Ang vaccination more ng immunization. Aras siya, no? Oh, once nga ma-immunize ka, tanan nga mga tanan nga matang sa variant, nagharap ang variant ang vaccine. Focus on Okay. nurse fails while talking to police about getting COVID-19 vaccine. Na-title dito sa unahan. Ibabaw, unya, ang resulta, nadugay, niyang sulti-sulti kaya promoto, tanawa ka na oops, to ana. Dito sa gawas nasod mga kinsunan, grabe ang protesta ng gihimo dito. Kinilaging mga ubang mga nasod nga gihimo lang kunong eksperimento ang vaccine ba kay yun pa nila, murag premature pa kay 2 years pa ko daw, 1 year pa kapin niya sa kuan gid ana mudagan man nag 5 years above ang pag-eksperimento ana, ang paghimo ana, aya na siya adapt yun nga safe na nga isulod sa lawas sa tao. Unya immunization usa ka doktor nga si Dr. Oclaret ato nang paminawan gani ang explanation ni Dr. Oclaret. Cebuano na kay binisaya man ang iyang pag-explain ana. Iyang gihatag ang unsay kadaot sa lawas mahitungod sa vaccine. Unang-una kining atong lawas daw doon na ni gitawag natural immunity. 99% dako kay percentage ang gitawag og natural immunity. Unya matud pa niya kini-kining mga bata kuno og mahimo dili gyud kanang grabe nga pag-care bitaw nga halos di na lang nimo patungtungan og langaw ana matud pa sa doktor ipagkamang-kamang ng inyong bata dina para nga maka-adapt makakuha ang iyang lawas ma-immune ang iyang lawas, ma-adapt niya ang mga virus or bakterya nga naa sa palibot. Pag na ma-adapt na sa usa ka bata, na siya gitawag natural immunity. So kung dunay mga virus nga moatake sa lawas, katong naa sa sulod niya nga natural immunity, mao toy mo fight sa mga virus. 99% na siyang gitawag natural immunity matud pa niya. Ang COVID o kining virus that is only 1%. So kaya siyang madipensahan, pinagis mga tambal kay hilanat, actually hilanat ra magid nang mga
kanang gitawag og mga simptomas sa COVID. Mabitan ang uban nga mga establishment kuhaan kag temperature. Na uban nga mga igan ka temperature gan, na uban nga katong yana lang nimo imong kamot o imong agtang didto, maditik na din ang temperatura. Unya, matingalat ta kay uban nga mga establishment like Gaisano, unsa pa din na nga mga malls, sa mga SM, sa mga food chain, mga Jollibee, di ka pasudlon og wala kay vaccine card. Actually, that is a kind of discrimination man gud na. Ngano man, pareho man career ang vaccinated ug unvaccinated. Di ngano mang i-discriminate nimo kung panalitan ikaw negosyante, musuod ka sa imong establishment nya ug wala kay vaccine mo palit ka dito, mangumpra ka dito, di sayang kay itong kumpra unta sa wala mabaksinan. Pero ila man lagi ng implementation sa matag individual nga private sector. Pero ano naman, sa gingon ni Reverend kaganina, usa sa pagditik nga naa kay hilanat nga simptomas sa COVID, karang taas ang temperature. Di ba? Mubiyan na gani ka sa 38, abot na gani ka 40, 38 to 40 ang imong temperature. Meaning to say, nakay hilanat, nakay gitawag, unsa ba nila, infection ba sa imong lawas, cause nga naghilanat ka. So, unta, kana, may dili pasudlon. Kaya kung nakay vaccine card, taas ka temperature, pangutana, pasudlon ko nimo, namang i-vaccine card. Di ba di ka pasudlon kung taas ka temperature? Wala ko'y vaccine card, pero ubos akong temperature. Lugar. Sa tupas, wala gid ko dili gid ko carrier og virus kay basta carrier ka, nagid kay simptomas, hilanat. O di ba bali ang ilang implementation? Mali kayo ang implementation labi nagnegosyo ka nagnegosyo kay siyempre wala yodyo. O wala yodyo ato lang ang explain kadto kang Dr. Oclaret. Si Dr. Oclaret usagyod ka scientist matud pa niya dito sa Japan kay nasa gihimo siguro nga mga medisina. Kanang nagmigapon nagani gibutang dina nga matud pa niya siyang pagmigapon kay nagrally man na siya. No, mandatory is slavery. Kini kunong pinugos or mandatory mao man kuno nang gitawag og pagpangulipon. Giulipon ka ba sa pabaksin gitawag og mandatory. Yang ubos freedom of choice is democracy. Demokrasya man ang nasod nato. Munang sa gobyerno pud ka og naay mga establishment abot sa uban pero ako sige mong kong sulod og mga establishment sa gobyerno wa man sila mangitag vaccine card naay uban pero kung kabalo ka gobyerno ka nagtrabaho nya naay gipakanaog sa gobyerno nga kanang gingon nga no vaccine no entry is dili na siya gi-allow sa gobyerno naman to kanina kang Minardo Guevara ibalik ko dito bradim kang Minardo Guevara dili himuon nga additional requirements for education, employment, and government transaction ng COVID-19 vaccination card. Katong sa duli, gipaganaog po sa duli, Department of Labor, isum daw, sige daw, public advisory on no vaccine work policy. No vaccine, no work is not allowed. Based on duly advisory number 03 series of 2021, all employers may encourage their employees to get vaccinated. However, any employee who chooses not to get vaccinated or fails to get vaccinated shall not be discriminated against in terms of employment. Gobyerno man na, di ka man na sa gobyerno gidisseminate nila nga mga memorandum. Muna siyang duha importante ibutang dito iapas bitaw sa ato ang kuan. Certification. Certification. Unya nadayon gi-cite ang Republic Act 11525 states that vaccine cards shall not be considered as additional requirement for employment purposes. Kita mo na. Mura mo kung nagdebate god, unya magpakahilom ka lang, musuod na tong ilang kagustuhan. Na karon kay si Master nagdili man. Munang atong gi-explain pod niya tanawa gani ni ang usa ka religion brethren. Okay. Sa kini ang Apostol Carillo, Renato Carillo nga ang ilang programa ang himala. Unsay gingon niya? Wa gani toy wa kaila ang ila Kristo ra pero nasuko gani siya. Dili sila magpabaksin. Tanawa ha? Why Kristo nila nga nagingon ayaw pagpabaksin igda
Renato Carrillo kay apostol tamang ka, kay mamay iyang patahod, apostolismo po siya, ya sa ilang reliyon. Igna nga dili magpabaksin, aya pakitan ka ilata kang master. O, sige. Problema kay ang sounds mo diha. Aman si Siano. Natulog mo dito si Anix. Sian, ikuan ko no Sian. Unsa man siya ang kuan? Oh, naaro din diha. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world Amen. as a witness to all the nations. Praise the Lord. The day of your salvation. Ang Diyos po makapangyarihan sa lahat. Pakinggan niyo po ito ha. Tayo po mga nanunungkulan sa gobyerno, pakinggan niyo po ako. Mahal ko po kayo ng gusto, alam ng Diyos yan. Ang ministry ito ay full support po sa inyo. Pero pakinggan niyo po ako. At tayo po mga negosyante at mga advisor, pakinggan niyo po ako. Tayo po mga doktor, lahat po tayo na concern sa bansang ito. Pakinggan po niyo. Ang Diyos po ang may-ari sa ating lahat. Buong mundo siya po ang lumikha. Lahat ng tao siya po ang gumawa. Siya po ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Pero hindi niya po tayo pinupwersang sumunod sa Kanya. Kahit meron siyang karapatan, gusto po niya sumunod tayo sa Kanya. Kusang loob, tularan natin ng Diyos. At pwede niya tayong persahin lahat para matapos na yung gulo. Pwede niya pong persahin ang lahat. Sino po si Xi Jinping sa Panginoon Diyos? Sino si Vladimir Putin? Sino si President Joe Biden? Sino po si Secretary General ng United Nations ng NATO? Sino po si Angela Merkel? Sino po si Emmanuel Macron? At sino pa po yung mga hari, emperador na namumuno sa bansa ngayon sa buong mundo? Sino po yung mga bilyonaryo? Lahat po yan, kung gustuhin ng Panginoon pasundin sa Kanya, walang magagawa ang mga yan. Pero hindi niya ginagawa. Gusto niya po lahat ay magkusang sumunod. Pero meron siyang karapatang persahin po ang lahat yan kung gusto niya. Lahat ay kaya niyang persahin. Pero yun po yung labag sa kalikasan niya. Kasi binigay niya po ang lahat ng tao ng karapatang magpasya. At yung ating personal na pasya at conviction at konsensya hindi pwedeng pakialaman ng kahit sinong hari, presidente, emperador, DOS, WHO at sino pa po mayaman at kilalang tao sa ibabaw ng lupa. Violation po yan ng right ng bawat mamamayan. Hindi po sa Diyos yan. Nawala na po ng karapatan ng mga tao. Kaya hindi pwedeng mandatory vaccination na yan. Ayaw po ng Diyos nun. Yung concern, maganda. We appreciate that. Yung intention, maganda. We appreciate that. Pero po yung system at coercion at aggressiveness at yung force, we don't like it. God don't appreciate it. Yung pa kahit na hindi mo siya i-mandatory, kung gusto ng bawat isa, ay magkukusa ang lahat. Lalabang pumunta ng vaccination center. Okay. Bisag mo po no? It is easy to go to the vaccination center. Vaccinate, mandatory. Ayaw ng Diyos yun. O, kita mo na. Ang intention sa gobyerno maayo, pero kung gamiton na sa pamirsa, pamugos, isa dili na, hindi na sa Diyos yun. Nakitaan mo. O yan ba sa vaccination? Nabay Kristo na gawin nila, ayaw pagpabaksin. Igna, ang mga sakop ng imong gipanguluhan, Carrillo. Apostol, kay apostol ko kanako. Kanya kita nga, nakadungog ni Master, ngita tag-ideya. Mga kaigsunan, katong rason na may uban, ang pagrason God, dili man nimo ingno nato nga magbuhat tag rason lisod mong God kay kapong gyud rason na ay tay pasin o sa lugar na ako'y lakaw dito, ayaw himo ang rason kay kung ano na imuha violation man na dito ni Master, pero kung naa ka na nakabsan ka o unsa sa pagsabot, basta akong ipahibaw ninyo na si Reverend kamo nga mga ministro, dili gyud mo makalabaw nako bisan pag maghuna-huna pa mo nga murag nakatupong ng kong Reverend. Di gyapon ka. Kay kung equal man pagpanabot, ako mapigihimo ni Master nga Executive Vice President
ako may gihimo ni Master nga Chief Minister. So pag Chief of Police kanang akong kauban nga pulis, dili katong akong kauban mo magmandar sa CP, dili ko hipi kay gimandaran man. In the same way, ang Chief Minister mo pasabot na how come nga ang katinuran sa akong gisulti ma-probe nga dili ni ako. Gumikan nga inig pangutana kinsay nakadungog nga moabot ang kung naay baksin ayaw gyud mo pagpabaksin patas ang gamot nakadungog. Sulti ni Master. Ipataas sa agayo aron nakaraw o pila man kabok. Ingon ang Biblia duha kun tulo nga maka testigos dawaton na nga tinon na ako dito. Ha? Mo man ay priba nga di ko pili. Dili na nimo matuis ang gipahayag ni Master. Ang ato kung malangam ta manay minta unsa gi kay paagi. Ang istorya kunuhay dili ka magrabihan tumuom ka ana unya di magrabihan ako magrabihan lugar amo ko dagan ikaw ato kas doktor ako dagan ko master ana ra mo guna kay namang nagisaligan nila doktor ug nagisaligan nato doktor abagan pa sa espiritual kay Dios mas master na unsay naka problema ana. Wala gyud problema ang pagsabot ra gyud nato. Nakabalo ka ang Dios tanawa ang Dios. Sa Daniel ikaduhang Samuel Deber, ikaduhang Samuel City 9, tanawa gani ang Dios. Og mudala sa iyang mga tao, pero tanawa ang iyang mga tao. Ngitag diskarte sa gapi kay Dios na. Ikaduhang Samuel City 9, tanaw na to. Sa City 9, City 9 unsay pasalig sa Dios. O giubanan ko ikaw bisan din ikaw moadto. O giputol ko ang tanan mong mga kaaway gikan sa imong atubangan. Og ako magabuhat kanimo og dagko nga ngalan sama sa ngalan sa makadakuan nga nasa yuta. Tiaw mo na ang pasalig sa Dios. Og ubanan ko ikaw sa bisan din ikaw moadto. Giputol ko ang tanan mong mga kaaway. Munay pasalig sa Dios. Siya gatawa na pero tanawa gani matikdi kay mao nay pasalig sa Dios. Nakaron unsa dayon sa Salmo 91:16 i-display. Salmo 91:16. Kapitulo 91 bersikulo 16. Unsa gipasalig sa Dios? Akong pagatagbawon siya sa taas nga kinabuhi. Og akong ipakita kanya ang akong kaluwasan. Ang Dios manluluwas ba? Ang tanan kuno nimong kaaway putlon. 33:3 sa Jeremias. Unsay buhaton dayon nimo kay putlon man, muputol lang dayon ang Dios sa imong mga kaaway? Niya, 33:3 sa Jeremias nagingon. Tawgon mo ako og ako motubag kanimo og magapakita kanimo og dagkong mga butang og balisod nga wala mo hibalo. Ang Dios nag-ingon, tawag ako. Pero tanawa, si David nagsulti sa Salmo 91:16. Ato balikan ang 91:16 sa Salmo. Unsay gingon sa Salmo 91:16? Mao ni ang gingon, akong pagatagbawon siya sa taas ng kinabuhi og akong ipakita kanya ang akong kaluwasan. Ang Dios di ay muluwas na to. Pero tanawa, unsay gibuhat ni David sa diha nga medyo lugar kunuhay nga nataranta siya. Nga nahibaw-an si David nga ang mga panahon sa kang Haring Saul, siya man ang ikaduhang hari. Unya karon ang makatawhan kay sa batan-on pa niya siya si Haring Saul. Ang iyang mapatay ni Saul kay gubat-gubat man sa Israel. Libo man. Unya nagkanta ang mga katawhan nga si Haring Saul nakapatay og libo ka mga kaaway, mga tao nga kaaway. Pero si Haring David napulo kalibo ang iyang napatay. Nasuko si Haring Saul ug ang mga tao hari kay napagarbo man si kuan David. Gipangita si David tungod sa pagsilos. Pero unsay gibuhat ni David? Yang diskarte nga na may Dios. Tanawa ha? Una nga
na ay pwediskarte nga pagpamakag bisag na ay Dios. Tanawa. Pero niya, ang diskarte ni David. Unang Samuel kapitulo 21 bersikulo 2 yung tod sa 15. Display ka na unsay gibuhat ni David, nagminarunong si David. O gitipigan ni David kini mga pulunga siyang kasing-kasing og nahadlok og dako yamot kang Akis ang hari sagat. Yung gitaguan ba nahadlok siya sa hari dito sagat nga si Akis. O siya gikandukan. Prese, tayo bangaw para maklaro. O kana. Og iyang giusab ang iyang mga kagawian sa ilang atubangan imbisto na siya'y kanang iyang sistema nga mo gina iyang batasan iyang giusab og iyang giusab ang iyang mga kagawian sa ilang atubangan og siya nagapakabuang sa mga kamot nila og nagsulat-sulat sa mga palid sa ganghaan og gipatabisay niya ang iyang luwa sa ibabaw sa iyang bungot. Unsa dayon? Unya mingon si Akis sa iyang mga sugon, anya karon nakita ninyo nga ang tao nabuang busa ngano man nga inyong gidala siya dinhi kanako. Ingon diyan sa bersikulo 15, nakulangan ba ko og buang nga tao, mga tao nga inyong gidala kini tawhana aron sa pagbuhat og binuang sa akong atubangan, moabot ba kini tawhana sa akong balay? So, ngano gidadaan ko ninyo buang? Okay, nagtabisay man ang laway sa bungot ni ko, bungoton ng po, tabisay laway, sulat-sulat dito siya sa palid sa dingding ba? Unsa man, tungod kay sa ibabaw na, ato bason, 12 man itong ibasa, ipaibabaw ta. Dito, sa unahan. Sige pa, sa Jess, be? Sa Jess, ha? O si David, mitindog o mikalagyo ni atong adlaw tungod sa kadlok kang Saul. Nahadlok na siya. Og miadto kang Akis ang hari sagat dito din siya nagpalaban pero iyang giusab dito kay ang hinungdan nga no ya sa 11 og ang mga sulugo ni Akis mingingon kaniya dili ba kini mao si David ang hari sa yuta wala ba sila manag-awit kaniya ang usa sa usa nga may sayaw sa isaw giawitan si David ba sa kining appreciation ba wala ba sila mag-awit kaniya ang usa sa usa nga may sayaw nga nagaingon si Saul nakapatay sa ang mga linibo ug si David sa iyang mga tinagpulo kalibo kabalo siya nga naagi masukuan to mainggit ba mao to nga nisibat siya ug gitipigan ni David kini mga pulunga sa iyang kasing-kasing og nadlok og dako yamot kang Akis ang hari sagat kay kini si Kuan gusto ra ba ng patyon ni Saul si Haring David galing kay ang Dios sa una wala nato i-prepare sa Dios sa una si David kay maayo man tumualpa sus ang espiritu sa Dios gibutang sa alpa pag makadungog ka masuko ka mapuy-puy ang imong kasuko kablito ni David ang iyang sista patag ang mataw masuko mapuy-puy lagi tanawa pero nganong mapuy-puy man dito, dala-dala unta siyang alpa katong masuko. Hala kablit niya, kaya rin masuko. Napon di ay dili madala sa kasuko. Mabitan ng matingala ka inig manambal. Nganong ang usan, naulian man to, mauman eh. Akong gigamit, unya ngano kato namatay man. Di man ikaw tag-es gahom. Tanawa si David. Unsay iyang gibuhat na yun. Pag-abot, kay yung una-una, basig patyon siya. Nagpabuang-buang siya. Onya, nganong magpabuang-buang man ka David? O si Along mas David. Ya, si Along ba? Anong nagpabuang-buang man ka Along? Nga naman siyo ba, ikaw may nag-ingon. Nga ipakita ka niya ang dakong kaluwasan. Ikaw man lagi ang nagpalaway-laway sa mong baba na aman siyo ba na? Okay, taon mo mga kaigsonan. Unya, sa mga ministro, nana ninyo. Ako ray nagpasabot anak nga sagang na busa kung mangita kag diskarte unya buang day si David dili oy unya wa day Dios si David dili oy nangano man to na kay di man lagi sang panahon kay ang Dios tao ko ka mangita og diskarte unsaon nimo ha ingon dayon ang pare na may gikan sa bukid nagbaligyang kape unya niadto dito sa kuan ingon dayon nagpabunyag sa bata tulo
Una, kinsay ngalan sa imong bata nga imong ipabunyag? Okay, magbase mas sa market. Ang akong ngalan sa akong bata, Pader, kanang Lunis. Siya nga, uy, naunsa man nga wala man na sa kuan ng Lunis kay kuan man na, ngalan man na sa adlaw, sa simana ba? Isa, pangita dito ay almanaki ba kay sa mga santos. Isa adi ko Padre kay kana kung gusto ang ngalan. Di na pwede Padre, siya dili pwede. Siya pwede makapangutana Padre. Siya pangutana. Padre, kung ang ngalan nga Lunes di man ka pwede kay matot pa nimo naa sa sulod sa adlaw sa semana. Padre, nganong namay ngalan Domingo? Nganong naamay ngalan Padre nga Domingo? Unsay sultis pare? Aw tuon no. Naaman day tuon Domingo. Unsa pa ni pare nga di naman makatindog mo na nga kita nakadungog ta ni Master. Nga gidili ay na naglubaga ang imo na lang unsaon gidi nga nalipat naman ko ani si Master magigo ana adi kay manubag-tubag ka nya makadaog ka nako ay raw tag tinutuhi unya ang akong explanation gikan nako kay Master kay og di pa gikan kay Master na ay nagpatas kaysa tong nagpatas nga nag-ingos Master nga moabot ang panahon ayaw mo pagpabaksin patas kamot nagsabot nga isulti ipatas kamot kay gitagan ta kag kwarta. Oh, nawala man. Busa di ko nagbaka kang Master dai na ba man mapildi ko. Busa tinuntog ginang imong naghunahuna kag imo kong pildihon. Ako lang gidukar ang mga magawali kay naaman mo. Nga dili ta magkuan, mag-ingon gani ang leader ay sa nag-uban-uban ni ayaw mo pag-uban kay manain man ko. Wa pa gani na makigsandurot na to na. Kaya ato may ipakita ang imo unta ang inyong buhaton. Atong konbensiron, dili man ta magdumot pero konbensiron sa nato. Kay dili man makuan niya nga mura gipigahan ba? Wa man siya kuan pero i-connect ba? Dili nga magbuot-buot kay makibaw man ta madugay, makitaan ta man mo sa inyong programa. Istorya rin ako pero may tinod tanaw ako kamoy mahimong leader. Di ba unsa imo batyon? Imo ganing pamilya, imong anak di gani mo tuman mo suko gani ka. Na in behalf ni Master na labi na kay nagpasaka taog ay itiip nga kini niyang para gikuan gipasa dito sa kuan hadlok sila dito kay ingko nga pag mo ingon tog ini kuan nga ipasit ita dalon taman to atong kuan ano mani among baruganan di mitagaan mauwaw pahinon sila oh na nganong naman daturi man na ang question ay ITF lagi ang magbuot ang local government unit sa ITF. Pero ang ITF di man makalabaw sa konstitusyon. Pwede ba nga kamo ahid ana og di na ngano man nga do na maday freedom of choice ngano man nga matot pa ni Dr. Oclarito magandi siya magpabaksin ingon siya mandatory is slavery. Freedom of choice is democracy. Adi demokrasya man kuno na nga magpili kag gagawasan kay based on bills of right, based on constitution. Di na demokrasy. Kanang buang bitaw krisi, democracy. The word demo pagpadayag. Unya gipadayag man imong tinunto di na demokrasy, democracy. Oh. Muna mandatory is slavery, freedom of choice is democracy. Motegi ko ani Dr. Oclarit. Isa scientist ko, isa mga bugo man sila. Ang yapong ginganlag bugo, ang doktor, siya po doktor siya, scientist ko. Dugay ko dito sa Japan. Na, ikaw scientist ka. Pero tagtinuntoy na, nga naman na, kaya gibuan sila, nga wala magkasinabot sila. Epekto na sa giyon ni Master, ayaw na. Nag-iingnan to ni Master si Oclarit. Oclarit, igna! Nga dili ng baksin kay, ano, madaot unya ang akong mga katawan sa PBCM, wa sila pasyanan. Na kay ang Diyos, kay propesya man niya, sila rin magsulti sa epekto. Ato lang gisulti ang epekto sa giingon ni Master nganong gidili. Nya, dili rasonanon, kay ako bitaw, pagkuan sa una, o di ko kapitan, pertilisura ninyo. Sabi kay ang mopirma sa exit pass ang kapitan man o duha ra man ang nurse or midwife sa barangay. Pirma dito nga exit pass sa apod, Bihertz. Pirmado sa nurse o kuan. Nakita may nagpirmaan to. Di
man dawaton nga antong ID. Ayaw problemaha ang ID. Kaya nakasulod naman ko sa panggoberno. Kato na po na po ilaing exit. Nato nga kagawasan. Mura to sa kang David ba? Ingon siya nga, ipakita man sa Dios ang los. Kabalak inyo kufat yun. Mabitaw Dios nga manalipod ako. Na atong tungura yung murag na alanganin kay siya po, si David, nagngit, nagdiskarte, nagpabuang-buang siya. Yung siya nga nung inyong kung gidadaan ng buang nga tao. Sa gikuwangan pa mo buang. Ay daghan ng buang po dito sa adto sa gat nga gipanguluhan ni Haring Akis. Isa nga nung gikulangan pa ba mo mga buang. Nga nung gidadaan man kun ninyong buang. Unsa man di dayto buang. Nga naglaway-laway na si David sa iyang diskarte. Gipakuan na siyang bungot. Mo na nga pag-ingon sa pari nga singalan. Lunes di ko na pwede. Ingon na yan. Pwede makapangutan na, Pader? Oh! Nga naman, Pader, nga di makapwede kay ngalan man na sa simana di ay. Sa adlaw, sa simana. Karang Lunes di manggi ka musugot. Na ba, na Domingo? Ingon di pari, no? Anong naaman to'y Domingo? Lain kayo. Sige. Lunes man kayo mo gusto. Luneson to ko de. Ingon po siya, ikaw, unsa may ngalan sa imong bata? Pader, ang ngalan sa akong bata, Pader. December. Ingon din pare. Na unsa man nag-December naman noon ni. Ingon dayon po ang kuan. Pare sa iya, Padre, pwede po ko makapangutana, Padre. Isa pwede. Pare sa iya maka, mangutana ka, wa man didili ang pagpangutana kay malagay. Kuan man, doon naman tayo freedom of choice, freedom of expression, naman sa Bill of Rights. Ingon na yun. Kaya nga naman Padre, sa bulan man na, ang bulan magsugod og Enero. Ika-12 ka bulan mo nang nahimong usa ka tuig. Padre, nga naman lagi nga di ka mosugot og Disyembre ang ngalan sa kong bata. Nga naman, nga na may ngalan nga Hulyo. Siya. Unya na pagingalan nga Agosto. Siya ang tuod no anong naman ay Hulyo. Anong naman po na Agosto. Di wa na ang pari nagabuang na isa nga. Sige. Mao magka imong gusto Disyembre, Disyembrehon tani. Di nadala ang pare. Imo sa imong ngalan. Sa imong bata. Ang ngalan sa akong bata, Padre, Tigre. Isa na. Sus layuan gid ani. Ngalan manas mananap. Balik lagi mo sa almanaki. Nao ngalan sa mga santos o mga santas bayna. Laki Padre. Oh, nay mga santos pili dia. Isa Padre sa mas gibuhat sa duha ka tao Padre. Nga kauban ako sa pagbabunyag. Nalangan sila sa bunyag kay gusto mas pari nga dunganon kay aron ba nailakaw niya di niya tagsa. Lain-lain itong bayad o sa onran niya. Hindi nga pwede makapangutana Padre. Siya pangutana. Nganong di man pwede Padre ka ng ngalan nga Tigre. Siya kagalan manas mananap. Siya Padre pwede mo din mangutana. Di ako pangutan. Nga naman Padre nga na may ngalan nga Leon. Ingod ang pari. Tuod nung anong naaman tuoy Leon. Ang pari po ni ano po na. Sige, bahalag kung sa nangalan na nas mananap na. Tigre, magayang gusto na Tigre. Kay naaman na ito ni Leon. Matanawa. Kaya ang raw na pari, ang last, ikaw pa. Masa mo ka? Pabunyag lang kong Padre. Asa man imong bata? Asa kini ako gidala-dala Padre. Ito'y man. Isa, oy. Unsa man ni nga ito'y man na. Supak man na sa Sagrada Escritura. Anong taon na nga? Ito'y man na. Mananap man. Katuilahan ni kuan na lang ko kay na may mga rason-rason po. Ingon dayon ang kuan. Day po idi Padre. Sa di God. Isa ang nako tong pwede. Ay sultihan talang kapadre. Sus gihaguan ug nako ni. Abi ni Padre dito sa bukid na ako'y kapihan.
Gibalik ya nako akong kape kay espesyal gini kay nagtuo ko nga mahimot ini. Pilay halin sa akong padre. Sobra sa 20,000. Pero gipreparahan tigi kag 20,000. Pila kay bayad ani nila sa ilang bata. Sa bunyag. Gipreparahan tigi kag 20,000 padre para bunyag sa kong iro. Unya kay di man ay pwede. Adto na ko padre. Lakaw. Una-unas pare 20,000 bato na. Mga upat kadupa isa sa Marika anak balik ragot. Ikapod dayon bang nood pa sa gitaw ti awan na ari atong bunyag kada kanang imong itoy. Ayo sige pare sa gitaw ti awan kay mangnuod po dayon interesado mas kwarta. O buo de ito tanan. Busa abi nato tog permiro abi nato tog dili kwarta to iya permiro ba? Leon god. Sa ngalan bas man. Sige. Tigre maka kay naa man day Leon. Di ba na pwede nganong Disyembre na? Sa nganong di pwede nga na may nganlan o Agosto na po'y Hulyo. Isa o tuno na amra ito na sige Disyembre na lang. Ya, Lunes padre siya di mo na pwede kay ngalan na sa lang. Sa nganong di mo na pwede padre nga na may Domingo. Ya, og di ko ganas Domingo arikos Lunes kung di mo pwede siya. O tuno na amra ito abi natog nadas rason. Pero pag abot na dito itoy kwarta ba ito? Ale balik anak. Ale. Bisan ba gitaw ti awan lang kay mangluod po dahil atong buti ang kana. Ha? Nakaron. Daghan ba tong istorya unya kuan? Nganong ni ata magigsonan? Nganong naamoy tag 100 pesos sa sobre. Uban gay pasobrahan. Ngano nga naatay amuta nga 200 para sa baka. Ug wa lang tay 200 ay. Nganong naaman tay mga butang uban pa. Okay gi. Sugo mo guna ni master pero niya daan pa sa unang panahon. Amos. Basta during the time nga ingon ani celebration mo gini atong explicar. Kay kamo nga mga magwali og naay kuan kini siya maong gibalik-balik kay kini. Tanawa gani nagkanta pa kog ang silaw sa espiritu before ana be katatag kuan kini ni ang Christmas song artong banda kay narabay atong pahanungod pud taon ani na ato pud ning haguon kadiyot ya iprepara ra ang atong wali ron pasalamat ta sa chapter president ka dunay this by the month of January nagperla January pizza January 2 dunay atong programa dito sa Osamis Radio FM. Unsa to nga ngalan sa estasyonan? Ha? Sharp? Sharp 29 FM daw. No, unya ato sa nagikuha no. Mo nay buhaton ako bitong plano nga kada tanan nag-abroad. Naunta sila'y kuan ba? Kini giangkon nga istasyonan pod para sa mga abroad ba para mo spread out samot ang PBCM. Okay, mani sa balaod sa mission na page 14 de balik 9 gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae og paggamit sa eyebrow og eyeshade kay sumpak kini sa kabubuton ni master. Sumpak daw ni master na dipindis nagtuman. Ngano nga gidili man kini ni master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? O kini ang atong susihon? O ipasikad o ipasukad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Unsa diay ni master ang Biblia? Punto por punto sandiganan diay sa atong pagtuo. Kumuni ata karon kay sandiganan man sa pagtuo sa unang panahon. Do na bay pagpangatubang kay kining ato pagpangatubang man eh. In 1 year tulo kapag pangatubang Marso 10 kang princess. Ang Agosto 19 in honor ang spiritual birthday celebration. December 29 this month. Onya mao ni ang pizza karon
Disyembre 29 kang master. Ang Biblia ni no. Amos 4:12. Busa mao kini ang pagabuhaton ko kanimo o Israel. Ug tungod kay kini buhaton ko kanimo pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Unsay balaod sa panahon kang Jehova sa una kay divided into 3 dispensation. The Father and second time era ang God the Son mao si Hesukristo and now present the third and final era ang Holy Spirit dispensation in honor of Master who is the fulfillment of the Holy Spirit. Unsay giyon? Pangandam sa pagpangatubang sa imong Dios o Israel. Ang pangutana, kinsa kining Israel nga mga tubang sila sa ilang Dios? Kay kung sa ato pa, pangandam mga membro sa PBCM sa pagpangatubang kang Master. Atong girikol ang kagapon. Busa mao kini ang pagabuhaton ko, pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Kinsa ning Israel? Ikaduhang Samuel 7:10. Og ako makapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel. Ato nang gi-print out, gipula pagtuyo para tuprog nga kana ang topiko. Pangandam sa pangatubang katawhan nga Israel. Kinsa ng Israel? Og ako magapili, ingon ang Dios, og dapit alang sa akong katawhan nga Israel. Og magapamutang nila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit. Og dili na mabalhin ni masakit pa kanila ang mga anak sa kadaotan. Ingon sa sinugdan. Ang dapit nga gipilian sa Dios ay ang katawan Israel. May dapit yun nga matud pa sa atong nabasa. Og kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit nga dili na mabalhin. Busa kung ni anak ta dire, dili na kay mabalhin ta mo adto na punta dito sa dalirig kang kuluban. Sa asa na ta adto ta Surigao kay nakunoy lulo dito asa ba adto ta sa Buanga kay paywaan mo anis BCM. Adto ta sa Balingasag kang Pedro Sobaylo kay na change sa noon kay sa Baday Baylo na elisda naman noon. Kana diyang Israel katawhan na karon next verse. Kay katawhan man nga Israel ipagpangatubang kapila mga tubang ingon der makatulo sa usa ka tuig magapista ikaw ala kanako sa una gawas ka ato ipadan sa una gingon nag pista celebration katong kang master di ba kanang December 29 ba doon ay arko dito di ba ibutang pista celebration in honor of Master Thomas din Senior December 29 pag-abot pud kang Princess Angel Liberty Eugenio pista celebration. Di na pista. Lain lang ang ilang pista na makatulo sa usa ka tuig. Exodo 23:14 hangtod ni sa 17. Makatulo sa usa ka tuig, magapista ikaw alang kanako. Next. Dayon kay magpista man. Ang pista sa mga tinapay nga walay libadura. Pagalbantayan mo 7 adlaw nga magakaon ka og mga tinapay nga walay libadura. Ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon nga tinudlo sa bulan sa Abib kay dinhi migula ka gikan Septo og walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa tubangan ko. Sugot ba ang Dios? Mga tubang ka nga walay dala? Ingon ang Dios. Og walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala. Kapila mga tubang makatulo sa usa ka tuig mga tubang ka. Uni-on sa ilang gibuhat na ay gipangdala nga magakaon ka og tinapay nga walay libadura. Kanang walay libadura ba? Kanang unsa nang libadura pa? Sagol ba? Murag anis man tiyan na unsa na patubo man ano? Kanang mga mixing ba anang kuan? English na unsa na? Sa English ba? Abot na. Nabi ito gaabay ka sa kuan diha. Sige lang. Unya ra, no? Basta no? Nga ang kuan nga walay libadura. Sa uban ng hubad kanang walay sagol nga anis ba? Kanang patubo ba? Akong gisugo sa panahon nga tinudlo sa sulod sa bulan sa Abib kay nini migula ka gikan Septo og walay bisan kinsa nga tubang nga walay dala. Gihinumdum sa Dios migula man mo tong akong giingon during the time of Israelites na ulipon sila sa Egipto gipagawa sila sa bulan sa Abib og ang bulan sa Abib ilang dumdumon kay niini gipagula mo dito.
O ingon mas master dumdumon ninyo na additionalan og spiritual birthday celebration. Di nagdumdum ta. O di naay pista lain pod. Ato na karon. Next. Unsa man tong dadon nga dili man gusto ang Dios nga walay dala nagingon. Og ang pista sa ani. Nay ani di ay. Pista sa ani ang mga inunang bunga sa imong mga paghago. Nga imong gipugas sa uma. Ito di ang inyong uma. Nay inyong resulta ato sa uma. Dadon to ninyo. Sa panahon sa Israel, katong unag yung bunga. Inunang bunga ka ng first harvest ba? No? O ang pista sa ani, ang mga inunahang bunga sa imong mapaghago, nga imong gipugas sa uma. O ang pista sa paghipos sa abot sa katapusan sa tuig. To last year nimo nga mura biton tugas ka ting init na maron. Di na ka mapugas, di katapusan to. Dalagyapon ka dito sa Dios. Oh. Gipugas sa uma o pista sa paghipos sa abot sa katapusan sa tuig. Kung ikaw magatigom sa imong kahago sa uma, nga naman. Padayon 17. Makatulo sa usa ka tuig, magtubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa Ginoo nga siuba. Oh, mga tubang nga na ay dala o wala ay dala? Na ay dala. Unya kay pista man to na ikaon. Kinsa may mukaon tong 200. Itabangan ninyo. Unya nang sobra gipalain nato na may mga bisita po. Daan mo to sa una si Master nga ang mga parintigan ni Master ang chapter president hiwa ito dito. Tong may mangayok padadi dito kay baboy pa man to sa una karon. Na magapoy kusog muka og baboy gawas nga murag na og baboy. Mukaon gyud pud og baboy. Pero katong baboy mo man toy mahalin pero kanang murag na og baboy ibaligya. Pares ni Reverend murag na og baboy ibaligya. Ay mahalin si Reverend. Ha? Kay ang gipangita di man tong murag na og baboy sa manako katong mang baboy gyud nga. Di nga murag na og baboy man ka. Saway man na. Murag na nag-away ang insik og ang asawa si Buano. Ingon din ang si Buano nga asawa nga maldita man siya. Baboy ka! Kung sa kinakita niya ba, baboy kang banaha ka. Ingon po ng insik. Ako sugot ikatawak ako mamoy. Pero mamoy laki. Ikaw, mamoy bayi. Ang atong bata maktin. Siya baboy bitaw, pero baboy laki. Ikaw, baboy bae. Ang atong bata, baktin. Okay, dyan. Muna nga, nag-ingon, ang atong nabasa, makatulo sa usa ka tuig mga tubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa Ginoo nga si Jehova. Di do nagidala. Motong amuta na to. Yeah. Next. Gano nga dunay dala? Unsa tong dala? Additional. Na. Og nahitabo, Levitico 9:1-2, og nahitabo sa adlaw nga ikawalo nga si Moises nagtawag kang Aaron og sa mga anak nga lalaki og sa mga ansano sa Israel og mingon siya kang Aaron. Kumuha ka gikan sa panon sa usa ka nating baka nga laki alang sa halad tungod sa sala og usa ka karnero nga laki alang sa halad nga sinunog kadtong walay ikasaway og ihalad mo sila sa tubangan ni Jehova. Now, ipagdala kuno ka og halad nga sinunog para tabon-tabon sala. Pili lang ka, karnero, baka o kanding para sa imong mga sala. Pero ang giingon, walay ikasaway. Balikan na to ang waman makuan na ang katong Levitico 9:2 3. Namay 3 no. Okay, sa 3, yeah. O sa mga anak sa Israel, magasulti ka. Kadto, si Moises gisugo man, mga anak sa Israel, katawan to sa Dios. O sa mga anak sa Israel, magasulti ka, nga magaingon, kumuha ka mo, o usa ka laking nga kanding, alang sa halad, tungod sa sala. Usa ka nating baka nga laki, o usa ka nating karnero, kining duha nga may tagsa-tagsa katuig ang panuigon, nga walay ikasaway, alang sa halad nga sinunog. Ang karnero dili tag 5 ka tuig, tag 4 ka tuig, baka 4 ka tuig, 5 ka tuig. It's either kanding ang gipangayo, 2 ka tuig lang kana ang pangidaron ba sa kanding, karnero ug baka.
Nagingon po, walay ikasaway. Unsa nang butang nga walay ikasaway. Mabito nang magkuantag manok, no? Unsa ato kuan? Pagabot sa Marso, sa una, kanang princess, ato ra ni ibalik gayon ng kuan. Baka gyapon. Pero ako sa una, nganong gianam-anam. Kay ang uban di mutuo kay ilang inyong una si Master may ining ginhian. Mike ang anak ni Master may ginhian. Di ba mo na prinsipyo sa uban? Ang uban nakabata lang. Kay nadugay nakasabot ay nakisa man inyong gusto. Nga kung ba pa sa propiedad pa. Tanawa sa panahon kang Kristo. Gisalig ba niya si Hiuba doon na ba'y laing tao nga gisaligan? Wala. Ingon si Hiuba sa 9:35 sa Lucas. Mo kini ang akong anak. Ikuan sa ang Lucas. 9:35. 9:35. Mo man ang na-English no, tapad? Okay. No, 35. Sa English gani, amang English na tapad naman no. And there came a voice out of the cloud saying, "This is my beloved son." O gikan sa panganod di ay tingog nga miabot nga nagingon, "Mao kini ang akong anak, ang akong pinili. Patalinghugin ninyo siya." Asa gusto ni Hiuba ang tao sa panahon nga ipagpatalingog. "This is my beloved son." Sa ubang "This is my beloved son, hear him." Kaniya kamo magpatalingog. Nga naman nga mamati ta sa anak og dito magpatalingog. 11:27 sa Mateo. Ingon dinhi, "All things are delivered unto me of my Father. And no man knoweth the Son, but the Father. Neither knoweth any man the Father, save the Son, and he to whomsoever the Son will reveal him." Ingon, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan, ug walay nakaila sa man gawa sa anak, ug kaniya kang kitsa igikamot sa anak ang pagpadig sa man. Kisay mo padig sa amahan? Ang anak, kitsa kong anak. Simple ra, kang master. Sa balaod sa material, kinsay manunonon kung patay na imong ginikanan. Ang anak, kinsang anak ka. It's either eldest daughter or eldest son. Magulang nga anak, magulang nga babae, basta kinabugulan, bahinon din tong mga kabtangan. Nya alangan magnipaulay si Master, bahinon ang kabtangan. Anong dili pwede bahinon ang kabtangan? Tungod kay ang nagsapwa nga gitudlo ni Master, kamoy mo pasabot sa Biblia, no other than it's me. Unsay priba? Ang picture ipakita. Ang picture kay mao man ni maghatag og lamdag, dili man niko nadunggan ako giminsay ko Master. Ay mo kay ingon pa ni Master, dili tanan minsay tinuod. Pag ang minsay nimo mo contradict sa gisulti ni Master, nabitaw toy nang anhiga, nag-ingon sila sa una nga nakadungog sila minsay na Master. Pag abot diri kay nganong mabaligtad na kay balo man ta nga si Master tong gituhan Dios. Way labot sa wala pa mo ilang nga Dios kay konsiderar kay dili man to pa nila na butang sa pagtuo. Pero pag maabot na gamay pa ko. 10 anyos pa. Si Master. Nadia, ipakuan. Duha ka libro. Kay ingon ni Master, aga ng libro ni Master, No Limit ang Hiri og El Filibusterismo. Kanang Biblia, iyahan na, iyang gihatag. Sige, ipakuan sa ko ang dagway. Iyan ang Biblia, kanang bisti sa pagkapari, iyahan na ni Master. Iyang gipasulob na ko. Anang panahon na, pagkutan-og ko niyo, pagpanubag, di ko makapanubag kay wa pa moabot ang timely. Wa pa moabot ang tukma nga panahon. Nagamay pa ko anak. Nya, karon og tan-aw na kong dagway, kay nagguwang naman. Di, nato mo akong dagway. Na karon, balikan nato nga muna nga unya karon si Pedroso ipakita ka atong picture daw tas Pedroso nagtindog naglong sleeve
Gipasinanaan siya sa pagkapari kay do na may misyon nga kuwaon si katong mga lakang dito. Nga usbon ni Master ang dagway para mahimong lakang og paghimo nga murag nga himong dagway Rizal pero si Master nagkuan. Pero nadugay gidayon man nga siya si Dr. Lakang, siya po si Rizal. Wala si Master. Busagani siya nagkupot sa nuli mitang hiri og el filibustrismo na kanang gigunitan niya. Nya gitugyan dito nimo aron ikaw na si Rizal. Una argon. Nya unsa may iyaha? Bag-o lang siya ni tunga nga gipasinag pare kay pare man tos Dr. Lakang. Diba? Juan? Oh, na. Karon mo tong ius Master nga hulman ko imong dagway pag-abot ni Pedroso dito. Kang Dr. Lakang kay dako man tong lawas mura tong ubay-ubay og malumbaan pa guys ubay-ubay sa gidakon. Pag-abot niya kay ang mga tao ni Amin kay nahimo man si Pedroso nga Dr. Lakang ang dagway. Pero ius Master, usbon ko ng imong dagway, hulaman ko ng imong dagway. Kaya ang paghulam ni Master, iya bang paagihon nga kuan. Pagkuan na din kay nabulabog naman to, ingon Dios Pedroso. Kinsa may labaw? Ang naghulam o ang gihulaman? Nagtinunto na. Gituyo po to ni Master, arap mapanuwayan ka na po'y rason-rason nimo. Karang naikalaha diya sa inyong silingan, anya maghulam ka. Hulaman ko na, sister, imong kalaha. Kinsay tagiya. Ang naghulam ug ang gihulaman. Ang gihulaman, di ba? Kay naghulam god. Isa tungod kay nag-ius Master, hulaman ko ang imong dagway Pedroso. Ya, isa di ako tong dagway. Dili kang Master, unsay dagway? Nga dili man mahimo to nga gipasidanan makadaan. Usbon ang imong dagway. Hulman ko ang imong dagway. Kay paghulam og wa pa sculptor si Master ba? Nang mangulitay ba? Og kahoy pa ka. Kay sa Biblia god, ang tao ra baghimong kahoy. Isaias 44:23. Kung di ko masabi, kawan, brother, akong basahon para makuha na to nganong hulman kay ang tao gihimo magkahoy. O kahoy kakwao ko sa ning kahoy. Nya ako ray may bag unsaon ko ning kahoya. 44:23. Oh na. Pag-awit o kamong mga langit kay si Jehova naghimo niini. Panagsinggit kamong mga ubos sa mga dapit sa yuta. Humunat sa pag-awit kamong mga bukid o lasang ug ang tagsa-tagsa kakahoy nga naa nini kay si Jehova naglukat kang Jacob ug maghimaya siyang kaugalingon diya sa Israel. Nag-ingon no? Ang tagsa-tagsa. Humunat sa pag-awit kamong mga bukid. Literal makamalo bagud ang bukid. Pilig bukid. Asa imo bukid? Bukid no? Bukid sa Malindang. Ipawit ko no ng bukid sa Malindang ug awit ko. Basta tao nang isgutan nga bukid. Pag-awit kamong mga bukid o lasang. Unsay lasang? Dito sa daghang kakahuyan, kamao na moawit ng lasang. Ang lasang tawag ko man naglasang kay naaman di ang kakahuyan. Kuan din, humunat sa pag-awit ang tagsa-tagsa kamong mga bukid o lasang ug ang tagsa-tagsa kakahoy nga naa nini. O tagsa-tagsa kakahoy. Nya moawit. 55:12 sa Isaias. Tanawon ta. Oh. Kay kamo manggula uban ang kalipay o pagamanduan uban sa pakigdait ang mga bukid o ang mga bungtod munat sa pagawit sa imong atubangan ug ang tanang kakahuyan sa kapatagan mupagakpak sa ilang mga kamot. Gawas nga moawit ang kahoy mupagakpak sa kamot. Literal nga kahoy mupakpak ng kahoya moawit na ay gisugnod atong kuan para ihaw sa baka. Wa gyud singgit ta, wa gyud mupakpak kay way kamot. Di pag-ingon kay kahoy man ka. Hulman ko imong naong og sa kuan pa kahoy. Di gyud sa. Di gikulit. Wa himuon ko ning dagway ni lakang. Di pag-abot dito nahimong lakang ikaw. Yati ira. Og ikaw man tungod ato nganong giingnan man ta ni Master. Patas kamot ang nakadungog ang dili ayaw. Ingon si Master, bungkagon pa ninyo ang PBCM. Ingon des Master. Tinod bang nagiyon siya nga? Akong pangutana, patas kamot og nakadungog mo. Tinod ba nga nagiyon si Master? Bungkagon ba ninyo ang PBCM? Nakadungog mo. Oh, Diyos niya, kayo. Si Master, ayaw bungkagan ninyo ang PBCM. Kaya ang PBCM international. Tinod dili.
Oh, na nga nung magtukod magkag-seal of the living God, sus nga di man ipabungkag. Oh, nga no? Tungod kay gipropesyahan ni Master sa balaod sa misyon. Na sa pahina naa si Jeremias 5:26 ang sitas Jeremias 5:26. Mo man ang bantayanan mga kaigsunan sa sulod. Now, tanawa kani ang Jeremias 5:26. Katawhan makata sa Dios. Now, kay sa taliwala sa akong katawhan igakita ang daotang mga tao. Katawhan sa Dios. Sila na nagbantay ingon sa mga mangangayam nga nanaghati. Sila nagbutang og usa ka litag, sila modakop og mga tao. Asa makita? Taliwala sa akong katawhan. Busa ayaw ikatinga. Nganong naibuangon sa pinisiim bisag di anata iapatang pasabton dito ang prinsipyo nga unta diha na kang master pero di kalikan sa taliwala sa akong katawan igakita ang daotang mataw sa trabaho nila sila budakop og tawo digihimo nilang paon si master ya gimensayan mo kan master tuo makaana kung ang imong mensahe mo kontradik sa gisugo wa ka mensahe kay daan pa sa unang panahon dadon ang ngalan ni Jehova nga nakadawat sila og mga propesya sa Biblia pang Katoliko mensahe Ezekiel kapitulo 13 versikulo 3 silong-silong lang tetano kay daghan atong kuan kay ato pemos lang kay ni amtad narabay mga bag-ong membro pod Ezekiel 13:3 pandungiran ng kuan aman Ezekiel 13:3 na mao kini ang giingon ni Jehova alaok ang mga buang-buang nga malagna nga nagasunod sa ilang kaugalingon nga espiritu o sila wala makakita sa bisan unsa mga malagna pato sa una pero giingon sa Biblia buang-buang nga malagna nga wala makakita nga nagapanagna sa ila lamang kaugalingon espiritu kinsa gidala nila bersikulo 6 sila nakakita sa kabakakan o bakakon nga pagtagna-tagna nga nagaingon. Si Jehova nagaingon. Apan si Jehova wala magpadala kanila. O sila nagpalaong sa mga tao nga ang pulong pagatumanon. Siti, wala ba ikaw makakita sa bakak nga pananaon? O wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod dili kamo nagaingon? Si Jehova nagaingon. Bisan pa wala ako magsulti. Sige dala. Si Satanas ay dili oy. Si Jehova ang ilang gidala. Ayan. Atoy padayon. Kato kanina, gamay raman to pero importante mo gud. Dili sa atong nabasa kaniya, dili ka ang ni kuan man gud ta na divert ba kay kinsa man day tuhan. Di katong gi explicar ni master nga gitugyanan kay moabot ang panahon nga gipapaana ni master ang Biblia kay sapnayon. Ako day modalag sapnay sa pagpasabot pero ayaw mo pag-ingon ako master na nanganhita tungod ni master nagdumala lang ko ninyo dili makuparis nila nga nadugay ni angkon dapat pa ako mo angkon kay moingon day ko nga aparis ko ni Kristo I and my father are one Juan 10:30 ako ug ang akong aman usara di man na pwede nako gamiton kay kana si Kristo one of the third person in God. Ang tulo ka persona, the Father, mao na si Jehova. The Son, mao na ang atong Hesus Kristo. And the Holy Spirit no added run, Master Tomas Dinisinyo. Na mo yung pako, Dios pako, ikaupat ako. Napas Pedro sa ikalima, napas Mary ikaunom, napas kuluban, gipangkulo daghang mga bayang gipangkuluban. Wa na. Siya ni kulob. Ang mga babae yang ipahayang di gikuluban niya liwat po sa apelyido kulob gani itong dili kuluban ay pag kulob na daan unsa painit papainit ang katapain chapter president ni sa kuan mo na nga maudto man og magabi makadlawon man painit yun pero wa pa makapainit bitaw. Yeah. Ang panuigon duha ka tuig na walay ikasaway. Next.
Unsa di ay ugnay ikasaway, ang Dios maningil. Di ba na Malakyas? Sunod. Oh, Malakyas. Mao di nga wala ikasaway. Kay usahay gud malimot ang mga kaigsuonan bitaw nagbutang og manok. Tagpila kay ang manok? Sa una gatos karon 200 naman kilo, no? Di na po ito magsilbi ka na, magpalit ng manok. Kay manok man. Ang manok. Ang uban, kay napiki man og manok, gikwarta nila. Manok man na og nailamas. Pilang lamas? 50. Manok po sa kita may mukaon. Unya ganahan day tagkaon. Kanagay ng usa ka mo pamilya og way botbo. Di nimo budgeton. Oh, ang amahan rag inahan mo mukaon ana basta gutumon. Hutdo na. Nya aron di ito madali kahurot putong daghanag utan. Lutya og sayuti kay aron dito mabangil dito kay puro sa tuunod. Adili maapod. Sabawan daghan aron mahigop-higop sabaw kay pagka mabusog na nasudlan naman kay giuna tong unod awa na hurot sa imong girikanan. Hurot ninyo mo na nga. Tungod kay balaon man atong gitampo-tampuhan no nya dayon. Nagingon no. Unya nailamas ang uban. Una sa ako, ribirin og lamas. No, way gilamasan. Istorya rin eh. Ang uban po, manok ra, walay lamas. Dawig, ipaluto na nimo. Okay, ang sabot, manok with lamas. Pagluto ganing manok, way lamas. Sabi nga nang luto kalain ba aning linutuan? Oy, may lamas. Oh, di ang manok, gilamasan. Karon ang problema ron, pag-abot po, uy, matay na may lamas. Wa may gilamasan. Lamas ra lugar. Mo na nga magkuanta og sa panon pa sa Israel karniro ra ba imong dadon? Kanang mga abot sa kuan, mo nang si nag-ingon ko ni painit nga sa una maghatag mo to siya nay abot sa iyang humay, abot. Pero ako to siyang gikuanan og usa ka libo kay dugang sa bayad sa banda. Now, ug kung kamo maghahalad sa mananap nga buta, tanawa ha, kay halad gud sugo. Pero imo diyang gikuan buta man day na, oy mao diyang muhalad. Ug kung kamo maghahalad sa nga mananap nga buta, ingon ang Dios, kana dili daotan. Ug sa diya nga kamo maghahalad sa piang ug daoton, kana dili daotan. Imo adi man ni daotan kining piang. Kining piang, tanaw. Piang og daoton niwang di ay nya mayon sa adi man na daotan og kana matod pa maghalad ka og mananap nga buta kana dili daotan pero ningon nay pulahan nato igasa kana karon sa imong gobernador kanang buta ba ka mananap og piang og daoton igasa kana sa imong gobernador, it's either mayor o kapitan ba kap na ikuan pali mura bitog natabangan tes kas kapitan ba o sa gobernador tabangan tes kas mayor ba igasa ka na karon sa imong gobernador katong buta mananap piang ba o daoton mahimuot ba siya kanimo kon modawat ba siya sa imong pagkatao nagaingon siyo ba sa panon kada bitong mag-birthday ka unya naay dili mo tambong wa nimo imbitara unya gihatagan bitaw nimo og pagkaon gihatdan. Ingon dayon wa man ko imbatara. Gihatdan man ko kaon. Pagkaon niya kay Pan Usman, ingon dayon. Mao di ay nga iya kong gihatdan. Kay panos naman pero wa pa ni mapanos di man ni ihatod. Nabuhatan hinugdalan. Ha? Mao to nga kanang piang. Dawaton ba kuno na busa ang Dios di musugot. Kay nag-iyon siya, kanang walay ikasaway. Buta na. Kanang walay ikasaway inyong halad. Na piang na. Kanang walay ikasaway inyong halad. Na daoton niwang hilabihan. Namukog man. Mo nang bot pasabot. Meaning nga, kung magbutang ta og obligasyon, kumplito. Pero pag dili, masabot rapunta na. No, bingon, diberin, matay. Kaning, lamas ram gini ako, riberin, 20. Ang problema ani kay, wala gi gilamasan ani.
Na di na lang punta kay mo may imong rason. Pero bang huna-huna punta o ako, wala bigi ka ni siya'y labas ra bigi ka ni pirme. Wa bagyan kahay gilamasan kay usay magtago man ta. Istorya-istorya rin mga kigsonan. Pwede pod nga naaon ta to pero wa gyud pud ka mohatag. Pero giimong gyud una ingon master. Lisod man gud ingon dabi kay mo ay pag ingog lisod. Kag mag-ingon-ingon gay kag lisod ay dan-o kinon ka. Katong lisod, katong mga tao nga naghigda na, di na ka mao makapanghikap, di na makapangaton. Ngano man na? Akay bedridden. Masakiton ba? Unya, di na kuno makalisok. Makalisok pa man ang bedridden, lihok lang kamay. Kay di na makalisok, patay na di ay. Na, maunay panultiyon, mag-unsa man ang kabayo, nga wala na'y kumpay. O, mag-unsa man ang kumpay, o walay kabayo. Maunay sakto. Ang kumpay, pagkaon man sa kabayo. Kanang atong pagkaon, kita may mukaon. Dili man nga nabali nga ang pagkaon, may nikaon ni mo. Pero ang pagkaon naghulat sa mukaon. Pero kung ang mukaon wa na ang pagkaon naara, wa na'y mukaon. Mo na nga mangita gid ta grasya mintas gitagaan ta sa Ginoo. Nganong ato nang gi-explain kay og dili ta maedukaran ang kaigsunan, di man lang usa ka baba ra ang mukaon nato. It doesn't mean nga ang katong wala makatag di na makakaon. Wa pud ta na. Kakaon gud ta tanan pero ato lagi explain kay obligasyon man nga gihatag ni master ka nato. Nakaron. Next. Kini siya. Mo nang giingon ni master kanang Biblia ra ba sa Ecclesiastes 1:9 nga ang namao kanato mamaog history merely repeats itself. Di ba nag-ios master sa una? Nga husto ng Biblia mo na. Ang Biblia nga gitawag og New Living Translation o the book. Mo na ang kanang pagkasulata pero ang ubang Biblia di history merely repeats itself. Agbot pa sabot. Dunay kasaysayan sa una nga mabalik gyapon. Mao na nga nabalik ron. Kapila ta mga tubang? 3. Hain sa usa ka tuig. Unsa anang tuiga? Marso 10. 1. Agosto 19. Spiritual birthday celebration. Kini karon nga atong gitambungan Disyembre 29. Di katulo sa usa ka tuig. Dayon kay ang kasaysayan mabalik man. Unsa pa ang naa sa kasaysayan nga naa pud sa tuwa? Now, Esdras 1:3 ug 4. Nganong naay mananap na? Bisan kinsa nga ana sa talawala ninyo sa tibok niyang katawhan, ang iyang Dios magauban kaniya og paadtua ngadto sa Jerusalem. Sa una man Israel. Katawhan sa Israel dili sa San Antonio. Paadtua sila sa Jerusalem. Kay mga tubang kasi adto gi ka sa Jerusalem. Paadtua sila sa Jerusalem nga anaa sa Huda. Mura badag paadtua sila sa barangay San Antonio nga nasa lungsod sa saan. Gi-describe og bisan nga unsay gingon niya paadtua siya ngadto sa Jerusalem nga nasa Huda og patukura sa balay ni Jehova ang Diyos sa Israel. Siya maong Diyos nga naa sa Jerusalem. O bisan kinsa nga nahibilin sa bisan diin nga dapit siya magapuyo. Patabanga ang mga tao sa iyang dapit sa paghatag og sa lapi, og sa bulawan, og sa mga manggad, og sa mga mananap. Labot pa alang sa mga halad nga kinabubuton alang sa balay sa Diyos nga nasa Jerusalem. Halad man kuno kinabubuton. Ngano? Wala ba kapugsa ba? Willingness nimo ang imong kagustuhan ba nga dili ba sakit o bukid sa imong buot. Doon na di ay halad na apoy kwarta. Kung man ang pipisim na may kwarta, sabad dia asa ka pili. Adto kang Jehova, kwartahan man gyapon ka, makwartahan ka dito. Si Moises ra may gusugo. Next, tanaw gani. Exodo 25:1-3 way kwarta. Diyos pa'y nagsugo, og si Jehova misulti kang Moises nga nagaingon, ipamulong mo sa mga anak sa Israel nga magadala sila og halad alang kanako. Halad. Gikan sa tanang mga tao kansang kasing-kasing nakapagbuot kaniya sa kinabubuton.
sa paghatag kanang imo pong kinabuto sultihan ba nga hatag ka kanang kinabuto ba dili bukid sa buot ang paghatag tanaw nga nig bukid sa buot murag kaghatag di natingan ako idayon kadabitong sa pari ito kadang adlaw sa mga kalag sobrihon adlaw sa kalag binayran ng kalag nadi butangan na dito og ayaw pagpaningla yung sa katos pari no ay na lang kay ugwan ayaw na lang naghatag paghulog nimo ba matay ihulog ko ba ka di og dili og ihulog ko ni kinsa no may mukuan ani no atura ani katay kinintos mo kini ba o sa kagatos ba buhian ko ka ni pagbuhi nimo wala na ka kay gibuhian nimo paghug niya anak nakahuna-una siya di na lang ako idayon oy palaki niya pero tanawa ug siya pamingon kag Moises nga nagingon ipamulong mo sa mga anak sa Israel nga magadala sila sa halad alang kanako gikan sa tanang gikan sa tanang mga tao kang kansa kasing-kasing nakapagtuot sa kinabot sa paghatag waon ninyo ang akong halad siya pay nagbuot unsa o kini mao ang halad nga kuhaon ninyo gikan kanila bulawan og salapi og tumbaga kita mo na presyo kag bulawan mangot-ngot ka karon kuha magbulawan ano may bulawon ni sister sa labnihon ko tingali nila medalya nga bulawan ba labni gid kay ingon gid kanang ako ginikuwaon kay maghalal ko ta niyo man lain mamunlot ka na gidili man ang pagkawat hindi gina mo'y mao pangita salapi sa Biblia ng Katoliko kay kwarta naman na og moingon ka nga ang PBC manapi adi gipanapi pud mo ni Hiuba og mabalhin ka kay Hiuba na si Kristo pod kay magtitipig man si Judas sa panudlanan sa kwarta kada butang dito kuhaan pud ni Judas Iscariote tibhangan niya ba kay Tresero Maswan si Judas Iscariote dito po ni Iscariote o nada ay gapoy kwarta na wagi kay mapaingnan ang may tabo wa na kay Dios kay mulikay ka kamas balik ka kay Kristo naa man pod may pay dito ko sa aman na bulawan noon presyo panahon kay Kristo wa na bulawan di na adi ay dayon na de kwarta magigsonan dayon ikaduhang hari 12:9 unsaon pud to unsaon tong kwarta apan ang saserdote nga si Jehoiada mikuha og usa ka kahon og gilungagan ang taklop nini og gibutang kini tupad sa laran sa tuo nga kiliran niadtong mosunod ngadto sa balay ni Jehova na day kahon nga katong kahon gibangagan motong gingon ako nga ihulog ko ba kani no alag ikaw may mulunod itong kahon tanawagan ini kung siya di ka na ang mga saserdote nga na nagbantay sa pultahan nagbutang dito sa sulod og salapi nga nadala ngadto sa balay ni Jehova salapi na pay nagbantay nganong gibantayan man to kay basig na apoy kawatan kay nganong gipabantayan to di ka kawatan di gid mawala busa gibantayan ang gibutangan ba na dayon next og mao kadto sa pagkikita nila nga may daghang salapi sa kahon gibutang dito nga ang kalihim sa hari og ang labaw sa saserdote minganha og ilang gibutang sa mga sako og giihap ang salapi nga nakita dito sa balay ni Jehova ihap ilang gihatag ang salapi nga natimbang sa mga kamot kanila nga naghimo sa pagbuhat gihatag kay na may nagbuhat unsa kay gibuhat anong gihatag mang salapi tong natigom nga nagabantay sa pagbuhat sa balay ni Jehova ang balay ni Jehova may gibuhat gihatagan itong mga kamot sa nagbuhat sa balay ni Jehova og ilang gibayad kini sa mga panday og sa mga magtutukod nga nagbantay sa buhat sa balay ni Jehova ngano man to kay gibayad ito gipahanungdan di ay muna ang purpose makaigsunan nga og gamay ra gani ang atoa og naay pahanungod sa nagbuhat dili ninyo hunaon nga sa tamas tagagawas kay tan-awa ra ang abot sa inyong kwarta
kapin sa milyon, mao ni ang resulta. Unya unsa man ni ang palunaan ni Master? Muna diha gipaagi. Kay garbo man nato ang mga iglesia ni Cristo ubang reliyon ilang gipadagko ilang simbahan. Ang Pinoy-anan ni Master wa na hinuon. Namo na next. Mo na tumong para paghatag. Kay wala may makabalo nga mopanday sa balay ni Jehova di gisulan. Pero ug na imo mang idonar pud imong kaugalingon nga igahin pud nimo. Next. Para mahibaw-an sa mga magtatalabiki o sa mga nagsapsap sa bato na warag kanang maktanstone ba tungod sa pagpalit sa kahoy o tiniltilan nga bato aron sa pag-ayo sa mga natumpag sa balay ni Jehova. Ang balay di ay sa Dios natumpag po sa una. O niya bingon, o balay maka na Dios makato nganong ra nasunog man lagi. O niya balay man to ni Jehova sa una nganong natumpag to. Balag naon sa to pagkatumpag. Mutana ka nganong nasunog. Nya ingon si Pastor. Moabot unya ang panahon nga kamo na unya ang magrenovar sa palas magtukod. Pataas sa kamot ang nakadungog nga moabot ang panahon nga kamo na unya ang magrenovar sa palas. Patas kamot sa nakadungog. O kita mo na nagpataas. Meaning nga wa ta masayop. Nganong moingon man si Master nga moabot nga magrenovar nga maayo naman to. Gigawapo na ganito diha. Sus. Unya pag human ingon des Master. Bantay baya ninyo. Ayaw baya ninyo pagpasagdi akong lawas. Bantay baya ninyo. Ampingi baya ninyo ang akong lawas. Ingon des Master. Nganong pabantayan man ang iyang lawas? Nganong paampingan man ang iyang lawas? Ayaw baya ninyo pagpasagdi. Unsay nakahimo nga renovar kay kato di ay iming to nga naa day sunog. Mahitabo. Kay kung walay sunog, ingon ini ba ang mahimutangan ni Master? Dili oy. Tungod sa sunog, mao nga nabuhat na ingon ani. Karon nagingon din si Master nga ayaw pagpasagdi akong lawas mo tong gikuha natay sakyanan. Kay makapalit ang tag sakyanan kay gigahin man to nako sweldo. Ako kagawad sa lungsod kanang Vice President labaw sa mga kapitan. Kagawad ko na. Ang ako diri kay kapitan man ko 1,000 pesos sir na. Ang sa barangay gitawag nag honorarium. Dito sa lungsod gitawag na nag-salary sweldo kay dako dito. Gi-budget ni Madam Gaga ang sweldo para palit sa sakyanan kay aron dili moingon ang tagagawas nga napurli nas Master kay ang mga sakyanan tungod sa kadugay di naman kay sila wa na namiya na ang PBCM palit kog sakyanan aron moingon sila nga na-show up day ang PBCM kay kibali ako man ang leader pero wala tukwaa dito sa inyo ha kanang inyong gihalan nga sobre binulan man pagbayad di raigo pagsunod bulan og mo na ibayad purot na og sa bungi pa imas ang anan impas na na kay ngano man bayad sa kuryente kay tapulan po ning uban nga magkuan para sa kuryente no? Mo gani nga ay harani ipasiga kompleto tanan og celebration ipasiga unya tanan diri inig sulod kay para makit-an ninyo unsa nang naa sa sulod o basta-basta ba nang suga diha labi na sa mga bag-ong membro. Nganong akong ipasiga na? Ipasigarbo, mamo na ang abot sa atong kantidad.